And
Happy Sabbath, brothers and sisters. Happy Sabbath to each and everyone. Kung ginahang nyo ang mga kaigsuunan, nga lingiun, ang ilang mga tapad, sa likod, sa atubangan, sa kilid, o pakigreet o happy Sabbath. Dala na smile, no? I know nga mas kinakamasta, makita na ang smile sa atong mga mata. Dako ang atong pagpasalamat sa atong buhi nga Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo sa proteksyon nga iyang gihatag sa tibuok semana. Busa atong ibalik ang atong pagpasalamat og pagdayig kaniya pinaagi sa atong pagsimba karon nga adlaw. Akong gina-welcome ang tanan nga regular members sa atong mga bisita nga nagagikan sa nagkalain-laing iglesia. Welcome sa City Central Church. Sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa ilang tagsatag sa Kapanimalay, nagatanaw sa via Facebook Live and YouTube. Welcome sa atong Sabbath School program this morning. Kung aduna kamoy mga printed program, adunay changes, no? Gamay lang ang changes sa atong program. Sa opening prayer, si Pastor Ju Chris Lulu, ang atong youth pastor ang magdala. And then intermission song, si Sister Julia Marie Rocacorba instead sa Rocacorba family. And then offertory song, instead sa Tanhay grandchildren, pagadadon kini sa Rocacorba family. And then, mauna to mga isuunan, wala na ilang changes. Ang atong song leader, si Sister Dana Bayeta, and then ang pianist, si Brother June Hugalbot. Ang atong programa, magpadayon, sumala sa nabasa. To God be the glory for our opening song. Thank you.
Requesting the congregation to please kneel as we have a prayer. Let us pray. Our Father in heaven, thank you for this wonderful Sabbath that you've given us. Dear Lord, at this moment as we have our Sabbath school worship, we're asking for the Holy Presence to be with us. You may bless us, dear Lord, and you may please anoint the participants as they render their parts, and you may you bless as well the congregation as we listen into your holy words. And dear Lord, we're asking as well for the protection of our brethren as they're still traveling, going to this church. And thank you, Lord, for everything. And thank you for the assurance that you will hear our prayer and you'll bless us in this wonderful Sabbath day. Thank you for the assurance you'll answer our prayer. We entrust everything unto thee. In Jesus' name we pray. Amen.
This time, atong kuhaon ang atong Sabbath School offering. Aduna tay mga offering bag sa dira sa bench sa atong mga pungkuanan. And then after ana mga igsunan, mag-start ang atong lesson review sa matag care group class. And then mamalihog na lang po sa checking of attendance. Sabat de sa tanan. Mabuntag. Sa makausap ba ako gina abi-abing tanan din sa atong padayon nga pagtuon sa matag Sabado sa atong lesson review. O sa gyapon, akong kauban ang akong partner, Elder Dudong Tiugon. O ang matag-usa ako na sayon nga karong adlaw nga Sabado, atong naangkon ang kalipay. O gani, sa tanan nga makaigsunan nga naa sa atong live, Facebook live sa atong YouTube channel nga sa kanunay nag-uban ka na ito din eh, matag Sabado sa atong panahon sa pagtuon. I hope karong buntaga kitang tanan atong naangkon ang blessing sa Ginoo nga si din sa gyapon kita magpadayon sa pagtuon sa atong lesson. Sa karong panahon na mga igsoon, nagapadayon gyapon ang atong pagtuon sa third quarter nga dunay tema in the crucible with Christ. O gani, inianda ka ron sa lesson 7, indestructible hope. Apan before sa pagpadayon sa atong lesson, karumbutaga, akong hangyon si Brother Dudong alang sa pag-ampo. Mag-ampo tayo mga igsoon. Balaan nga Diyos, nga nakasya mong gingarihan sa kalangitan, nakasalamat amahan sa lain na sob nga adlaw ipapahulay, magkata ka na mo, aniya kami ginoo sa panahon sa leksyon, ang mong ginahangyo, ang imong kaalam, ang imong presensya, samtang kami magatuon sa tema ni ini Ginoo, hinaot among masabtan ang imong pakig-uban kanamo sa mga kalisdanan sa mga pagsulay nga among magian. Panalangin ni ang mga kigsunan nga namati o sa mga kigsunan usab nga naa sa online. Panalangin ni ang mga iglesia og salamat sa pakig-uban kanamo sa ngalan ni Ginoo Jesus among luwas. Amen. So once again, mayong buntag sa tanan ug happy Sabbath day. Ang atong memory text karong buntag ang mga kigsunan makita-an kini sa Roma 5 versikulo 5 nga nagaingon, og dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato na sayra nato nga gigugma kita sa Dios. Gani mga kaigsoonan ang atong pagtuon sa atong lesson karong semana. Kini makahatag kanato kung ang kitang mga katawan nga Kristohanon unsa man atong pagabuhaton nga adunay tinud-anay nga pagtuo sa atong kagulingon o sa unsang pamaagi nga ato kini maangkon kining pagtuo o kini makahatag ka nato o strength sa atong pagkinabuhi naning kalibutan. So kung kita mag-focus yun sa atong pagtuon karong buntaga, ato kini masayran karong buntaga mga kaigsoonan. Kung gani ko atong pag-isgutan ang meaning sa hope kini usa kapagbati sa pagpaabot o tinguha alang sa usa ka butang nga mahitabo. Sumala sa 1 Corinthians 13 verse 13 gayo din na nga paglaom usa kini ka pillars no patukuranan kanang ingon nato nga mura kanang patukuranan no sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Kaubay kini sa pagtuo o gugma. O gani giskutan po din nga kining hope or paglaom usa kini ka importante yun nga
nga angay nga makit-an sa atong kawilingon sa pag-atubang ngadto sa mga troubles or mga sufferings nga maka nga atong maangkon sa atong pagkinabuhi aning kalibutan. Kini usab makahatag nato og strength or motivation nga kita magpadayon sa atong paglaga diha sa atong Ginoo. So, kung atong susihon Brother Dudong, ang meaning sa hope, usa ka pagbati sa pagpaabot o tinguha alang sa usa ka butang nga may tabo. Usay makaingot ang pagbati madayon eh. Dili pa din nato makonsider kining kinaiya. Usa kay mo pagsabotan ni Brother Dudong. Sa ako nga personal nga pagbasa kining gugma pagtuo o paglaom usa ni siya kagasa sa Dios sa ato kay ingon nga tawhanon kining gugma sama sa gugma nga ipakita sa Dios sa ato pagtuo nga mulahutay paglaom nga mo padayon bisan sa kalisdanan dili na maoy kinaiya sa katawhan. So siguro pagbati nga magadala nato sa pag-ugmad nga mahimo natong kinaiya o mabatasan. Apan gikinahanglan nga kining paglaom nga nagasukad sa insakto nga source. Ingon dito sa Isaiah 40 verse 31, those who hope in the Lord will renew their strength. Meaning, bisan ang paglaom adunay dakong kadaugan sa Kristohanon, kay ang pagtuo magpadayon kung adunay paglaom nga giangkon sa unahan ug ang gugma magmalig-on kung inubanan sa paglaom nga adunay kausaban nga makuha unya sa tawo nga imong gitagaan sa gugma. Busa dire ato makita nga sa titulo palangdaan nga dili mabungkag nga paglaom, meaning kanang paglaom nga nag-angkor nag-angot diha sa Dios mao nga paglaom ang ato gikinahanglan nga maseran. So ganay ba Dudong, kung atong tanaon pag-ayo adunay mga biblical examples nga atong pagatunan base usab sa atong lesson this week nga makahatag usab og katibayan sa atong kapanahonan nga kung giunsa nila sa ilang kapanahonan nga nakit-an gyud sa ilang kaugalingon giunsa sila sa pag-challenge sa Ginoo nga ma-develop ang kining giingon nato nga dili mabungkag nga pagtuo o kanang kinaiya nga adunay tinudtanay nga pagtuo diha sa atong Ginoo. So atong unahon si Habakuk. Si Habakuk nakakita siya og paglaom diha sa atong Ginoo. Kung atong susihon ang Habakuk, tulo lang ni ka chapter apan ang first two chapters kana dialogue between gikan kay Habakuk ug ngadto sa atong Ginoo. So during this time, ang mga Israelites under captivity sila, nasa sa exiles under the Assyrians during that time. So ang book sa Habakuk nagsugod gyud nga adunay complain si Habakuk sa ilang sitwasyon during that time. Ilan na experiencean ang mga violence, immorality, destruction, disputes, injustice. Apan nabati ni Habakuk nga murag wala may Ginoo nga nagatiman ka na mo, asa may Ginoo during this time. Apan ang Ginoo nagtubag kanila nga makita nato nina sa Habakuk 1:5 ngadto sa 11. God's response is quite worrisome. Ingon ang Ginoo, everything is getting worse. So ko di ka makuyawan na nga nag-uol na si Habakuk so, sa ilang sitwasyon na pamingon lang ang Ginoo nga ang sitwasyon musamot pa gyud. Musamot pigil, huwag ka, grabe. Ayingon siya din na, the Babylonians will carry away the people of Judah. So mas may labaw kuyaw, pa. Mas kuyaw pa yun. Wala yung solusyon sa ilang kagulana. Apan ang kaanindot sa Habakuk 2, ayingon, adunay pag-iksaan ang Ginoo. God's promise of destruction of the Babylonians. God has promised the Babylonian will be finally destroyed. And the people of God will be liberated. So bisag sa Revelation makita nato nina nga nagsulti nga adunay kaluwasan sa uling pagbalik sa atong Ginoo. Adunay pagkabungkag sa Babylon. So dinhi nakita nato nga
ang despite sa problema nga gipresenta ni Habakuk ngadto sa Ginoo sa sitwasyon nila, murag wala gyud solusyon. Wala paglaaw. Na bisag ang Ginoo na yung mas magrabi pa gyud na kay ang Babilonya pag sulungon ang Assyrian. Apan ang pagigsaad sa Ginoo. Nagnaing pagigsaad sa Ginoo nga ang kining tanan na ay katapusan o katumanan sa adunay panahon nga sila pagaluwason. Sumala sa chapter 3. Awasang gihimo ni Habakuk, all praises was given by Habakuk to God as a result of God's promises. Kaya naman, iyang nasabtan nga luyo sa mga katalagman, kadautan, kasakitan, o mga dili maayo ng mga eksperyensya nga ilang naagihan. Tungod sa ilaw sa gani, paglapas sa Ginoo, ang wala nila pagtagad sa balaod sa Ginoo, ang wala nila pagila sa Dios nga mao'y nagluwas kanila o nagamumak kanila, gitagaan sila og sitwasyon nga wala nila masabti, sitwasyon nga mismo sila niangal na sa ilang pagkadaotan. Apan ang Dios wala pa nakontento sa mga mulo nga iyang naangkon tungod kay nakita sa Dios nga ang ilang pagmulo resulta lang sa kasakitan apay wala pagkausaban sa ilang kaugalingon. Muna nga ni ana ang Dios nga dili pa na mao aduna pay mas bug-at ang kasakitan nga bisan ang Assyrian nga nag lupig ninyo ang Babylonian usab maghimo kamo dito nga mga binihag. Apan luyo ni ana adunay saad sa libro ni Jeremiah nga bisan sa ilang pagkamagsasala og mabinihag sila sa nasod sa Babylonia, sulod sa 70 katuig ang Dios nagsaad nga papaulion gihapon sila. So sa ingani nga sitwasyon perdito ang mga tawo nga naga-complain, ang mga tawo nga nagaangal, asa ang ilang paglaom karon nagasukad? Kung nasayod sila sa propesiya, then aduna sila'y paglaom. Apan sa wala nasayod, ang ilan lang yung maambit ang paglikramo, ang pag-angal at ubangan sa Ginoo. Yeah, tama kina Barito Dung, kung wala sila nasayod about sa itong Ginoo, wala'y source sa ilang paglaom. Kay sumala sa itong leksyon, nga ang kining paglaom, kini magikan usab sa itong kaybalo, kung unsa atong Ginoo. Yes, unya maskutan nato na sa last part sa atong lesson review. Okay. Apan ato nakita din sa kapanahonan ni Habakuk nga siguro during that time bisag nagmetinumanon pa mga katawhan sa Israel. Wala gapoy kasiguruhan nga ibalik dayon sila sa dito sa Jerusalem kung asa sila magikan. Wala kasiguruhan. Yeah. Ang kanindot na din nga bisag sa ilang sitwasyon nagpadayon sa pagkasala, apan ang Ginoo wala gyapon nagbiya kanila. Nagpakigsaad gyapon ang Ginoo in spite sa kining mga dili maayong binuhatan nga ilang gipakita diha sa Ginoo nga during sa ilang pag-exile. Apan ang Ginoo nahigugma gyapon alang kanila. True Habakuk no nga nakig-istorya sa atong Ginoo, ang Ginoo usab naghatag og pagpasalig kaniya pagigsaad nga adunay gyud katapusan ang kining inyong mga kasakit na angkon. So, proceed to Brother Dudong sa ikaduwa nga example nato nini. Si Job nakapangita usab og paglaom diha sa atong Ginoo. Kung atong susiyon pag-ayo ang libro sa Job, kini nagsugod kini ngadto sa personal tragedy, no? Ato himbawan nga na nawala ang tanan kaniya. Iyang mga apil, iyang mga anak, nawala tanan. Kagtangan except pa lang nga nabilan iyang kagulingon o iyang asawa. Apan, na, based sa story, ang iyang asawa nagsuggest usab nga iyang i-course ang Ginoo. Itong luhon. O mamatay. Magpakamatay na lang. Magpakamatay na lang kay murag, wala may Ginoo. Wala na itong mga anak. Akong mga anak, nahigugman ako, nangamatay ito na, tanang naasa ito, nangawala na. So, nagsuggest ang asawa nga i-course ang atong ang Ginoo og pagkamatay. Apan tungod niya na after sa iyang asawa, misunod na sa discussion ngadto sa iyang mga higala. Og dito sa mga higala niya, adunay mga pagsukit-sukit ba? Ang sabi ka, ho, basin ko na doon na kay mga sekreto din na, nganong anak may Ginoo, nganong murag
wala na may kaluoy ang Ginoo sa imo, gikuha na man tanan. Unsa may kaang imong sala nganong perting dako ang siguro na nganong wala may gyud kag itabangan sa Ginoo. O gay na dinhi mahibaw nato dinhi mga kaigsoonan. Nga ang Ginoo during the time silent na gyud, wala gisay pakikistorya during that time. Throughout discussion gikan sa asawa o bisag pa man ngadto sa iyang higala. So apan sa Job 38 verse 2, may bawa na to din na, nga God appears and speaks. Ingon na Ginoo, kinsa man kining mga tao nga nahatag og darkens counsel by words without knowledge. Kinsa man kining sila? Ang ingon sa Ginoo, sa verse 4 nga to sa 6, ingon sa Ginoo, Job, kinsa man ang nahatag og hope, which gives him hope, even all of his questions are not answered. So, during that time, Mario Dodong, wala gyoy pagtubag na klaro din na sa kay Hope, in spite sa iyong mag-question. Apan, makita na to din eh, ang ingon sa Ginoo, makita sa verse 4 nga to sa verse 6. Ingon na Ginoo, where were you kung, sa panahon nga kining foundation ni aning kalibutan? Ako gitukod ang kalibutan. Gitukod. Asa man ka? Nagpadayon ang Ginoo. Tell me, kung ano na ba kay kahibalo, kung unsa kadako kining kalibutan, ang measurement na aning kalibutan sa pagtukod ni ani. Nakahibalo ba ka? Kinsa ba ang naghimo o nag-stretch ni aning line, gikan hindi, paato dito? Sa east o sa west, north to south. What were its foundation fastened? Mm. Kinsa man ang nag-laid sa ilang cornerstone? Mm-hmm. So, ano yung mga pangutan na nga, bisag si Hope, dili niya matubag. Apa, during the time, sa verse 3, chapter 42, verse 3, Job acknowledges that he doesn't really understand God. Mm. So, before God's question, his own question seems insignificant. He is satisfied because now he knows God better. So, sa verse 5, murag, na-satisfied na siya sa mga pag-question sa Ginoo. Okay. Base sa pag-question sa Ginoo, nasayod siya nga Ginoo, nakaibalo pag yun. Mas sobra kaniya kung unsang maayo angay kaniya. Ang nindot sa sugilanon ni Hope nga akong na basa, Brother Randy, sa diha nga ang iyang asawa, iyang nakitaan ang kabtangan nga wala ang mga anak nga matay o si Hope na sakit na ingon niya, tungluha ang imong Diyos. But Job answered, ingon niya, angay lang ba di ay kamudawat sa kaayuhan o dili kamudawat sa kasakitan? O dito nag-ingon, o si Job wala nakasala sa Diyos. Meaning, apunta na diha, asa nakakuha si Job o baruganan nga ingana kaligon bisan pa man sa kalistanan. Dili na niya siguro nakuha sa hamubo nga panahon. Pero ato nakita sa pagsugod nga mainampuon o blameless and upright ang pagkahulagway sa pagkatao ni Hope. Meaning, in all his life, he dedicate his life for God, works and to obey God's law and to be good to God and to and good to his fellow men. Pero taliwala ni Ana, mga katalagman nga dili nimo ma-describe nga nung ni abot sa iyang kaugalingon, yet sa iyang nasairan, ingon niya nga, dilit man ko ang ngayon ani, pero akong saligan nga, ang Diyos nga akong nailhan, nasayod doon siya sa akong kasakitan ron, pero ang ngayon magyupog ko ani. So, he has a question, but yet he remained for the hope, tungod kay nakaila siya, kinsa ang Diyos nga iyang ilagaran. So, kung ato taon pa rin Dudong, si Hope mismo nakaangkon yung kasakit nga hindi basta-basta nga yan na experience sa iyang kinabuhi. O gani base sa atong lesson karon ato na nakaplagan din nga tungod sa iyang paglaom sumala sa imong isay-isay kanina tungod usab ang paglaom nga naka niya pinagi usab sa iyang experience kauban sa Ginoo sa dugay na nga panahon nga iyang pag-alaga diha sa Ginoo mao kana naghatag kaniya og tinudnaing paglaom diha sa mga pakigsaad sa Ginoo ngadto kaniya. Nga in spite sa mga pagwala sa tanan, in spite sa pag
kining gisulihan siya sa iyang asawa sa mga pag-discussions ngadto sa iyang marison apan siya nagpabilin diya sa atong Ginoo. Gani ang pangutana din ni Padre Dudong, unsaon man nato masama usab ni Hob nga makakita kita og paglaom diya sa atong Ginoo. Panahon sa atong kalisdanan, kausayin mo God, sa panahon nato nga wala tayong kalisod, wala tayong mga trials o mga dagkong problema sa atong kinabuhi, dili magyud ta maka usay kanang dili masulihan ang atong tinud-anay nga dili masukod. O masukod ang atong kung unsa kataas ang atong paglaom diya sa atong Ginoo. So unsa man ka atong buhaton karon sa atong kapanahonan nga sama ni Hope, adunay mga questions diya sa Ginoo nga wala gyud itubag ba? Wala gyud eksakto nga tubag apas pag explain na sa Ginoo nga siya usa ka Ginoo nga gamhanan. So sa atong sitwasyon ka, usa ka atong buhaton ana nga ma-aplikar po nato atong kinabuhi sama ni Hope nga sa sitwasyon nga naglisod ta magpabilin gyud punta nga hugot ang atong pagtuo sa atong or kining paglaom diya sa atong Ginoo. Gani kung atong mabasa ang chapter 1 of Hob, gihulagway dito og unsa ang kinairog. He is an upright and blameless person in the land of Uz. Sunod, mainampuon siya sa matagtak na nga ang iyang mga anak, pamilya, maghimo og mga kalingawan, nag-offer siya og sacrifice. Aron nga basig na adunay mga kasaypanan ang iyang mga anak. Meaning, ang iyang relasyon sa Ginoo, sa Diyos, og ang iyang pag-ila sa pagkamatarong, sa pagkahustisya sa Ginoo, iya yung nagsabtan nga matarong yun ang Diyos o fair yun siya sa iyang pagpadumala. Muna nga, sa taliwala sa mga kasakitan nga iyahang naangkon nga bisan sa tawhanon nga espiritu, dili niya masabtan nga nung ingana kabugat. Madawat ba niya ang mga katalagman, pero dili ing ato ang magnitude. And yet, ato nakita nga wala damhan Hob nga ing anak kabugat, kadako, ka-devastating ang iyahang na-experiencehan. Pero atong makita nga naasya pangutana, Ginoo, nga nung ako man, nga nung ing ani man, pero yet deep in his heart, nakabulong ko nga, nasayod ko siya. Pero ang nagpabili lang sa kay Hob, ang iyang pag-ila sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagtuon tingali sa kasulatan o pagtuon sa patriarka o pagpamati kung unsa ang gisulti sa Diyos sa iya pinaagi sa unsa nga paagi o kato naghatag o paglaom sa iya nga magpabilin nga malig-on tungod kay iyang nailhan ang kinaiya sa Diyos nga iyang gialagaran. I think sa mga problema nga ato nagian sa mga kasakitan o sa kapakyasam atong sabton nga ang Diyos nga naghimo nato, ang Diyos nga atong gialagaran, Diyos nga nasayod o nakabalo unsa ang kasulbaran o unsa pod ang tuyo nga nung ato na siyang naangkon. So the best siguro ba ito doon nga atong usab ika-advise nga to sa atong mga kaisunan karon kung sa atong buhaton. Ato lang tanawon ang experience sa kinabuhi ni Hob. So kana nga base atong natun-an karon pinaagi sa pagtuon sa kinabuhi ni Hob. Usa pud ni ka pamaagi nga kita magkinabuhi nga adunay tinud-anay nga paglaom diha sa atong Ginoo. No sumala kay Hob nga ang atong Ginoo usa ka gamhanan nga Ginoo, siya nagbuhat ni aning tanan aning kalibutan ug adunay sa mga pagkigsaad alang kanato. So ito na yung mga inspired counsels nga kini makahatag kanato o paglaom panahon sa atong kalisdanan o mga trials na maabot sa atong kinabuhi. Una din eh, ang nga makita na ito, gikan kay Isaiah. Ato na ibawaan nga during sa panahon na Isaiah, panahon sa mga Israelites na sa exile dito sa laing nasod, murag gibati nila nga wala yung nakikuban ang presensya sa Ginoo. Apan, in spite nga kana naangkon sa mga katawan sa Israel, si Isaiah naghatag og assurance. Ang Ginoo naghatag assurance pinagi kay Isaiah nga in spite nga kining pahintabo nga inyong na-encounter karon, apan adunay deliverance ngadto sa future. Apan ang
pagbalik dito sa Jerusalem, it will take many years, no? It will take many years. O di na, ang pakiksaad lamang sa Ginoo nga, samtang sila nagpabilin din na sa exiles o sa laing nasod, ang Ginoo makikuban kanila. Dili gyud maghawa ang Ginoo ngadto kanila. Mao ka na nagpabilin sa ilang hope ngadto sa mga Israelites. Gani ang giingon na Isaiah, din sa chapter 41 verse 13, naingon siya, "For I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you." Dili patututo ato nakita nga bisan sa ilang pagkamakasala, bisan sa ilang pagkadaotan, ilang gibati nga murag iabandon sila sa Ginoo. Apan dire ato nga sayran nga ang blessing withdrawn nga gihatag sa Dios sa mga Israelitas aron gusto sa Dios nga masukod nga mubalik sila sa pag-alagad kaniya. Busa iyahang gi saad diha nga ayaw kamu kahadlok kay ako mong tabangan. Tabangan sa unsa? Tabangan nga makauli mo dito balik sa Jerusalem. Ug kana nga pagsalig sa Dios malito naghatag kanila paglaom or mauunta na ang ilang sumbanan nga makaangkon sila og paglaom nga luyo sa kalistanan nga ilang na eksperyensyan, luyo sa distansya o pagkabulag-bulag sa ilang mga parentihan nga nabihag bali sila ang Dios nagsaad na mutabang sa ila ug kana unta ma-develop o maugmad ang paglaom nga gusto sa yun nga ilang masabtan nga ako ang Dios ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob nga magaluwas kaninyo kung mamati lang mo sa ako o mabalik mo sa pag-ilanga ako ang Dios nga naghimo ninyo. So kining councils no nga gihatag ni Isaiah ngadto sa mga kapanunan sa Israelites, kini usab angay usab nga maaplikar sa atong kinabuhi in time sa atong mga difficulties, sa atong mga trials, sa atong ginaatubang, mabati nato nga murag ang Ginoo, wala na gyoy gugma alang kanato apa kuwasa nag pakialam. Yes, ato lang usabon. Ato lang naon gyud nga ang Ginoo naa gyud sa atong kiliran. So ato ta sa kay Jeremiah. Atong ko atong susihon ang Jeremiah 29 verse 1 to 14. Dinhi nagsulat si Jeremiah ngadto sa mga exiled nga mga Israelites dito sa Babylon. Nga dili lamang magwala sa ilang discouraged or kini ma-discouraged, magwala sa ilang kanang pagsalig diha sa Ginoo. Nga ang ilang pag-exile dito, ano na yung panahon nga makabalik sila dito sa Jerusalem? O gani, naingon si Jeremiah nga ang Ginoo nagsulti alang kanila nga dili lamang mag-lose sa ilang heart or pagsalig diya sa Ginoo. Kaya nga naman, Jeremiah 29, makita na ito nina, he was in control. Their situation didn't happen by chance. He would work everything for good, even and their troubles. Dukang biyod, he would end the exile at the right moment. So din yung paridudong, kini sumala sa kay Jeremiah nga iyang gisulti dito sa mga exiled ng mga Israelites dito sa Babylonia. Kiniusap, makahatag-usap ang paglaom sa atong kagalingon. Nga ang Ginoo nag-control gyud sa atong kapanahonan. I-control niya ang miaging mga panahon ngadto sa present nga panahon usab ngadto sa future. May dudong na kay kadugang dina dire ato makita mga kaigsuonan nga usa ka plano sa Dios ang tanang butang nga natabo sa Israel bisan ang ilang pagkabinyag dira sa gibasa ni Pretoto nga ang pagkabihag dili ingon nga tungod kay gamhanan ang Babilonia og dili ligon ang Israel nga nabuntog sila apan gitugutan sa Dios tungod sa tuyo og bisan pa man sa kalisdanan nga ilang nagian nga nahimo silang binihag pero ang Dios nagsaad nga mutuban ko ninyo ako gyapon mong ipauswag dito basta musunod lang mo anako og ako mong saaran nga dili ni siya mula hutay. Okay. Adunay ni siya'y utlanan. Ug dili atong makita nga ang Dios may plano yun sa matag usa alang sa atong kaugmaon ug maghatag yun siya ug paglaom alang sa atong kaayuhan. Yes. So ato ta baridudong sa ikatulo or katapusan nga kining mga councils nga atong basihan
ngadto ta kay Paul, no? Sumala sa Hebrews 11. Dini gi pakita ni Paul dito nga ang mga katawhan sa unang panahon, babae, lalaki, nga kung giunsa nila nga magpabilin sa tinud-anay nga pagtuo, no, dina sa atong Ginoo. O gani sa verse 12, kini si Paul naghatag og usab og kining mando or kining advice sa atong kapanahonan nga nag-ingon siya. Nag-ingon siya alang ka nato. Many people, dagan mga katawan sa unang panahon nga nakaagi sa mga kuyaw ng mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Pagsulay. Apan sila nagpabilin nga adunay takong pagtuo diya sa Ginoo. Ngayon, advice ka nato sa atong kapanahonan. The key is to fix our eyes upon Jesus. Okay. Then atong tanawon ang experience sa Ginoo kung giunsa niya ang pagdaog hangtod sa iyang kamatayon alang kanatong tanan. So kana kung ato kana unaon ang sakripisyo sa atong Ginoo aron nga makaangkon kita kaluwasan, mao kana makahatag kanato og kadasig. Magpabilin niya nang dili mabungkag nga pag nga hope or paglaom diya sa atong Ginoo for that future nga kaluwasan nga ihatag alang kanato. So dinhi baldodong kung wala kanay kadugang dina, maadto ta sa next part. Okay. Oh, okay, ato nasabtan karon nga ang paglaom mao kini makahatag kanato og strength sa atong kaugalingon. So how can we get hope and strengthen sa atong kaugalingon in spite nga usay mangod kining magkaingon ta usay nga murag okay lang, murag wala lang apan panahon sa kalisdanan, diha matest ang atong tinud-anayong paglaom, no? So how can we get hope and strengthen it? So dinhi adunay giingon dinhi, by knowing and understand the plan of salvation and prophetic events, this will play a crucial role in helping us to cultivate the hope that help us overcome the crucibles of life. So but sa lingon ni anay nga, kung atong nasabdan, atong natunan pag-ayo ang plano sa kaluwasan, ang mga events or kining gisulat sa atong mga propeta, mao ka na makahatag og idea ka na unsang mga panghitabo in the future. O mao ka na makadugang sa atong hugot nga paglaom diya sa atong Ginoo. Ikaduha, ang pagsabot kung unsa ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo, siya makig-uban kanunay ka na ito. Ganun na siya mga plano. Kakayuhan pala sa ito. Okay. So, pwede ito dong? Dire, ato makita mga kaigsunan nga ang presente nga sitwasyon nga ato nakitaan, nitaas ang mga palaliton, mga katalagman nga atong makita, linog dire, bagyo dito, heat wave sa ubang mga lugar, ug adunay mga kadaot ug mga katalagman, ang mga tao nga libog mga gisunan ug nagaingon sila, unsa naman eh? Apan kung atong basahon ang Mateo 24 magsunan, gi pahibalo ni Kristo nga ayaw mo ka tingala ni aning mga pagkitabo. Kaya nga, ako na ning gisulti daan sa inyo. 24 verse 13. I told you before these things happen. Mga gisunan, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, ang pagpamati sa mga mensahe sa atong mga evangelist, ang pagbasa sa atong Espiritu sa tagna, mao'y dako nga sukdanan sa kusog. Yeah. Nga makaangkon ta og paglaom taliwala sa daw malisod nga sitwasyon, kay ang Dios nagsaad nga muagi gyud og kalisdanan ang mga katawhan nga muhulat sa iyahang pagbalik. Busa gikinahanglan nga atong sabton unsa ang Dios ka maayo alang nato. He promised nga walay maayong butang nga iyang idumili sa atoa, kay he is a good God nga naghimo nato og nagamuman nato og mosustain siya og muluwas siya unya pag-abot sa insaktong panahon. So pwede ito dong, wala may kitay panahon. In conclusion, ato yung naunaon nga pinagi sa kining pagtuo o kining paglaom nga naka nato, mao lamang kining makastintin sa atong kagalingon. And we should always remember, the hope we need is not a self-generated desire, but a solidly grounded trust in God's promises. Pwede ito dong, nagay kadugan? Okay, so diri mga kaigsuonan, ang paglaom usa ka kinaiya nga atong iugmad,
aron aduna kita ay inspirasyon kung unsa ang atong maangkon sa unahan. Busa, atong ilhon o ato gikining ipaangkor diha sa mga saad sa Diyos nga dili good niya pakyason. So, before sa atong closing prayer, ako pagkabasahon ang teksto nga atong gibasa usab kini kanina nga makita sa Isaiah 41 verse 13. Kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkupot sa imong tuong kamot og nagaingon kanimo ayaw kahadlok tabangan kita. So brethren, ayaw makining atong lesson karong panahon na this week makahatag og dugang kusog kanato nga kita magpadayon sa atong palaga diha sa atong Ginoo. So ang panahon dili gyud matugot, ayaw nga next Sabat kita mag-uban gyapon sa atong pagtuon dinhi sa atong panahon sa pagtuon, particular sa atong lesson review. So, sa pagtapos, akong ginahangyo matang usa sa pagduko sa atong ulo alang sa usa ka pag-ampo. Labing gamana na mo nga Ginoo kami naga dool diya kanimo karon o among ibalik ang pagpasalamat o pagmaya sa imong ngalan tungod sa imong kamaayo sa matang usa ka namo. Nga sa din kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong pinagi sa lesson review. Ginaot pa o Diyos nga itong mga pulong makahatag o kadasig kapag on sa matag usa ka namo nga kami magpabilin nga hugot nga dunay paglaom diya kanimo. Ginaot pa nga pinagi na ng paglaom kini makahatag o kusog sa among kagulingon sa among pagtuo diya kanimo kini makahatag o kaluwasan diya sa imong pagbalik. Ginaot pa nga ikaw mag-uban sa matag usa ka namo matag adlaw sa among pagkinabuhi na ning kalibutan. Daghang salamat sa imong panahon nga maayong igtugot kanamo karong panahon na kinamagitugyan sa ngalan ni Jesucristo nga mo maluluwas. Amen. Daghang salamat magigsunan sa inyong pakiguban sa atong lesyon. Usab, amok, kamong ginaimbita sunod Sabado. Ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong lesyon din sa atong programa Panahon sa Pagtuon. God in gladness and God in
the mic test. Testing, hello. Hello, mic testing. Mayong buntag, ug happy Sabat sa tanan. Usa sa mga kalipay sa mga katawhan sa Ginoo, maong matag-adlaw nga Sabado, makakatunta og daghan nga mga pagtulunan, mga panalangin, development sa ato mga kabataan sa og sa mga kaigsuonan diya sa ilang mga talento. Og usapod nga akong ipasalamatan sa Ginoo mga kaigsuonan maong dini sa ato nga pagsimba atong matun-an ang mga butang nga kung giunsa kita sa Ginoo pagpanalangin mga kaigsuonan nga nahimo ta nga nagmatinud-anon diha sa iya. Nalipay ko og nagpasalamat ko sa Sabbath School Department nga every second Sabbath of the month naagyud tay gitawag og Sabbath stewardship emphasis mga kaigsuonan. Nag-istorya-istorya mi sa ato nga head elder Sir Toto inako. Maybe hapit na nato makuha ang atong kanang pag-collect sa ato nga offering every Wednesday and every Friday. Unya moabot pud ang panahon nga kining atong koleksyon sa atong Sabbath School offering diha sa mga sobri mawala na siya kay moabot na ang panahon nga mag-start na ta sa ato nga gitawag og one offering plan. No? One offering plan. It's a systematic way of giving our gratitude to our Lord. Mao'y pinakamalipayon, pinaka kanang hanay nga pamaagi sa paghatag sa gugma nato nga to sa Ginoo. Karon, ako ni padayonon katong pipila ka mga adlaw, pipila ka mga Sabado nga akong gihatag sa ato mahitungod sa systematic giving. Ang ato nga topic karon, giako ni giuluhan og What are the benefits? Dali lang ha. Aha. What are the benefits of systematic giving? Unsa man ang mga benepisyo alang sa imo o sa ako sa diya nga kita maghimo ni ining systematic giving. Apan gusto nako balikan kini mga kaigsuonan nga gipakita nako sa ato ni atong pipila ka mga Sabado nga kining paghatag og atong halad ngadto sa Ginoo is an expression of our love para sa iya, no? Kaysa ikapulo manggod, dili nato ma-expression kaayo ang atong kining gugma ngadto sa iya nga naman loyalty manggod ang sa ikapulo, loyalty na. Uli ta sa ato nga ikapulo nga to sa Ginoo, meaning to say loyal ta sa iya nga ang ato nga relasyon diya sa iya ato gyud nga ginahimo. Mao na nga kung loyal ta bisan gamay nga bahin sa ato nga income kuan gyud nato og tithes. Nga naman loyal man ta. Pero sa ikapulo sa halad, expression of our love ngadto sa ato nga Ginoo. Unsa ba ang atong gugma sa Ginoo? Dako ba? Gamay ba? Unsa ba ang gugma sa Ginoo nga gipakita sa ato? Dako ba or gamay ba? No? So, mao ni nga ang halad gitawag ni sa expression of financial stewardship. Ato magud i-compare ang ikapulo og ang halad ha para makita nato ang kalainan. Ang tithe is belongs to God. Ang offering also belongs to God. No? Ang tithe, it is holy. Ang offering, unsa ka? Holy gihapon. Kung ato tanawon ang offering bitaw sa una sa mga sa panahon sa mga katawhan sa Ginoo, di ba mudala sila og ilang halad ngadto sa Ginoo kana yung walay sakit, walay piang? Huwag na hinumduman ako sa una ang investment ba nga. Pilion yun itong pinakaniwang. Pero naabiyang mirakulog yapon, ma'am. Nakatry niya na ba? Nakatry niya na manok na ay sakit. Maulian mo po ang manok.
Pero para sa ato nga nakasabot, ang halad, it is all holy to the Lord. Our tithe is God specifies it, no? Mauna nga 10%. Pero ang offering, believers, kita, sits it. Mauna nga sa balay pa, ato na daan ang gihanay, no? Gihanay na dato na. Nga naman, balaan mong guna siya. Dili ta impulsive nga pag-abot sa basket, kuot lang ta. Bitag unsa ang ato ma, makuotan, unya magmahay din ta kay imbis 100 lang to akong ibutang, nga naman to nga 500 man to nabutang na ako, oy. Kay wala man, nasit daan mga kaigsunan. Dayon, tithe is an act of worship to the Lord. Ang offering is an act of worship to the Lord gihapon. Tithe, spiritual response. Ang offering is also spiritual response nato ngadto sa atong Ginoo. Tithe, expression of loyalty. Ang offering, it is an expression of our gratitude to God. So kung makita nato ang kalainan ani, gamay lang yun, pare-pareha lang yun, mga kaigsuunan, ang atong makita. Okay? Ari ang mga benefits sa steward, systematic giving, mga kaigsuunan. Systematic giving is not emotional. No? Kay usahay manggod, nakadumdum ko ato ni Pastor Diaz sa una, grabe to siya mag-promote. Butang na yun to, gahabol din rin, di ba? Katry mo? Ikaw nga, maminaw, ay, bisan og, 20 na lang na imong kwarta sa imong pitaka, imo nang ihatag. Kay ma-emotional man ka. Mag-grabe ang imong pagbati nga imo na yung ihatag. Pero ang systematic giving, dili ingana. Grabe ang promosyon. Maulang gihapon, imong gugma, nga naman, nasit na daan mo dito sa imong balay, ang imong gugma, nga dito sa Ginoo. Di ba? Systematic giving is not influenced by who is running the program. Systematic giving is not influenced by the type of program promoted. Systematic giving is not controlled by the donors. Sumaoni nga, plano yun din siya kaayo, mga kaigsuna, no? Systematic giving is empowered by the Holy Spirit. Kaya nga naman, dili basta-basta, no? Dili basta-basta ang kining paghimo ani, no? Paghimo ani. Dini, dito sa amo nga seminar, at ang nga nato ni kining September 10, mga kaigsuunan, kay ang atong mga delegado nga tulo ka buok dito sa Akmunan, muhatag ni sila og emphasis ani na ay mga video clip nga among ihatag, mga kaigsuunan. Grabe pagpanalangin. Grabe ang panalangin sa Ginoo sa diha nga mo-appeal ta ani, mga kaigsuunan. Systematic giving is international act of worship. Nga naman, kaysa mga piso, bisag pila na ato ihatag, muabot na sa lagyo nga mga lugar. Systematic giving is comes from a joyful heart. No? Malipayon ang ato nga, kasing-kasing. Systematic giving is mission-focused offering. Makita nato nga hanay kaayo ni nga buluhaton. What are the benefits of systematic giving? Worship expression nato malipayon ta. Kay usahay mong good, nag-worship ta, sige ta, guna-una, pila ganito akong tithe, pila to akong OOP, pila to ang akong birthday and thanks. Wala na'y focus. Kaya naman, dito na sa atong inugata, kay hapit na muagi ang kanang sibot. Hapit na muagi ang sibot. Mawala ang atong focus sa atong pagsimba sa Ginoo. Without the constant appeals and calls for funds towards different projects, worshippers have more of a sense of their giving as part of their relationship with God and gratitude for the blessings received. Grabe nga, panalangin ihatag sa Ginoo, alang ka na to. Simplicity. The combined offering plan is easy
for new and current members to understand. It is also easy for recording and accounting purposes for treasury people working at the local church. Nganong easy manig ayo ning combined offering plan or one offering plan mga kaigsunan. Kaya ang imong una-unaon, tight ni mo, unya ang imong COP, pinaka-percento. For example, 5% ba or 10% ba, double tithing, itawag na o double tithing. Moro na ibutang. Kaysa magsige pag una una, pila to ang akong birthday and thanks, pila to ang akong Hope Channel, pila to ang akong daghan kay kaguna unaon. Pero kini ay easy ra kaayo unya sa accounting po na to, pag abot sa atong OP, ipindot na nila ya, mag-adto na ang uba na to nga portion sa atong offering sa mga department. Di na kay kapoy. Di na kay kapoy para sa atong accounting personnel mga kaigsunan. Ari ang ship offering plans, no? Mao ni ginahimo sa uban nga mga iglesia. Calendar offering dito sa COP. Mao naman to ato ah, kini. Combined plan. Mini offerings. Dito one po lang. Isa ra yo diretso, no? Complicated, simple, onya GC benefits, General Conference ama benefits. Mao ni ang gina-adapt sa South American Division. Okay? And then there is ato all levels are benefited. No morning. Morning nga maayo kaayo mga kaigsunan og daghan pa. Okay, gamay na ni. How you are? How do you use your offering? It is used for the department budget of the church. So kana di ang atong offering halad nato para na sa mga department ang dako nga benepisyuhan ana ang department sa ato nga iglesia mga kaigsunan. It is used for the general expense of the church. Atong aircon morning nga malipay ta magsimba kay ngano man di na kay ta sington sa atong evangelism diri na ginakuha sa ato nga offering. It is used to help the poor in the church. May mangayo sa ato magproblema ta kay ngano man wala man tay funds nga sufficient para diya. Pero kung ang matag usa dunay plano, dunay percentage nga ihatag para sa halad, ah di ta magproblema mga kaigsunan. It is used for the church building. It is used for other church needs. So dito ang atong offering paingon, no? Dito paingon ang atong offering. Karon, ipakita na ko sa inyo kung maghatag ta og offering, kinsa may mabenepisyuhan og dako? Ay, ari di ay mga kaigsunan, no? 50% will go to our local church. For example, ang ato din sa City Central Church, ang ato nga ibutang na to ha, ang ato nga kanang offering every month is 500,000. 500,000. So ang 250,000 ana, tama sa no? Paingon na sa misyon, ang katunga ana mabilin din hi sa ato nga iglesia. Mao na atong operation para sa ato nga iglesia. Unya 25% ana mabilin sa ang 50% sa ato man ang 50% sa misyon, no? Pag-abot sa misyon, ang ibilin ana is 25% na lang. Ang 3.60 paingon sa union, 3.17 division og ang 23.23 paingon sa general conference mga kaisulan. So kung imo makita ang flow sa ato nga halad, ang grabe nga mabenepisyuhan mao gyud ang ato nga iglesia. Gamay ra na maabot sa uban nga sa mission division og sa uban nga mga branches sa ato nga iglesia mga kaigsunan. Arena, aktual na niya, gikan ta sa balay, naatay OOP nga 1,000. Pag-abot na to sa church, 1,000 na, no?
Ato nang iuli nga to sa church, ang 50 anak mabilin sa ato nga misyon, ang 50 mabilin po sa ato nga iglesia. So dako kayo ang mapanalangin, ang panalangin alang sa ato nga iglesia o sa buluhato ni ini. Dayon, pag-abot sa misyon, mauni ang flow, no? Paingon sa union, mabilin dito sa misyon, unya, paingon sa division, unya, general conference, o ginagmay na lang yun ang ilaha mga kaigsunan, unya, mabalik na sa ato gihapon ng mga project sa ato nga misyon o sa ato nga iglesia. Bisan ginagmay na kay madagan man ha, pag-abot sa general conference, ibalik lang gihapon na muna ito ginawali, ginapatukod na ito og mga hospitals, mga iglesia. No? So, gamay na lang, etc. The combined offering plan is a organizational choice. Stewardship director will have a primary responsibility for implementation and educational strategy. Communication strategy required. It also makes use of the calendar of offerings for educational purposes. Okay. Dini sa Selected Messages Volume 2, Volume 3, page 389. Nag-ingon siya, if the plan of systematic benevolence were adopted by every individual and fully carried out, there would be a constant supply in the treasury. Naayon siya, constant supply sa ato nga treasury. The income would flow in like a steady stream constantly supplied by overflowing springs of benevolence. No? So, amo nakita, hinahinay mga kaigsuonan tungkol sa atong promotion, naanay mga kaigsuonan nga nag-a-adapt na og mga percentage sa ilahang offering plan. Namin nakita din nga naana siya sa 17% sa iyahang offering plan. Gabo na? 10%, 5%, or basta na atay mga percentage ang ato nga Ginoo malipay ana mga kaisura. Manang gitawag og systematic giving. In conclusion, the returning of tithe and the giving of offerings each Sabbath is an act of faithfulness and gratitude to God for Seventh-day Adventists. And it is also an expression of faith in the church's financial system. Tanaw ba ninyo na katong nag-pandemic ta mga kaigsuonan? Nag-pandemic ta, sige gihapon taghatag og mga panalangin sa mga naglisod. Nga naman, kay naatay system mga kaigsuonan. Wala pa yun gani ang uban ha, naghimo sa ilahang plan giving. Samot na kon ang individual, maghimo na yun sila sa ilahang systematic giving mga kaigsuonan. Nagpadayon siya din thanks to that faith which has enabled the Christ at the church to support mission around the world for over 150 years, no? Usa sa mga din ako malimtan nga kining experience dito sa seminar, katubitang sa baan nga iglesia dito sa Butuan, sir. Gamay lang kay iglesia. Ang ilaha bitaw nga plano, ilang gihimo mga pila to ka tuig to ilang educate yun sa mga kaigsuonan. Hangtod nga ang mga kaigsuonan na adapt nila, pagsugod nila og hatag sa ilahang systematic giving mga kaigsuonan, amin ninyo, every month nag-increase, ang uban sila na abot na og 30%. Ang ilang experience, makahila ka, amot ang edad on the resunod ng mga Sabado mga kaigsuonan. Ako ba naglanto ko, inako, grabe ka na ganing 11%, 12%, grabe ka bugat. Pero di ay kung ang panalangin sa Ginoo, ato nga masulayan, makita na to ang panalangin niya mga kaisuran. Gahilak mi dito. Kami ni Brother Elder Bagyon, Elder Baloska, Sir Bon, Boni, Abraham. Gahilak-hilak mi dito mga kaisuran.
grabe ang mga tawo nga walay trabaho. Ilang gi una ang ilang systematic giving. Makita nimo nga bisag pandemic ang trabaho moy gaadto sa ilaha. Ang trabaho moy gaadto sa ilaha, no? So malipay ta nga sige lang ato di ning i-promote mga kaigsoonan. Kaya ato ka target ang tanan ma-educate. Unya ang gugma nato sa Ginoo magalabi, no? Nganong di man ato himuon ni nga ang Ginoo mag-aabli man sa tambuanan sa langit. Og ingon siya, sulayin ninyo ako. No, sulayin ninyo ako. Sulayin ninyo ko. Siya ang tag-iya sa tanang butang, mahimo niya ang tanang butang nga iyang himuon diha kanimo og kanako lamang kung kita magasulay kaniya og magahatag kaniyag prioridad sa atong income sa inadlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Ang Diyos magapanalangin ka nato nga mahimo kita nga malipayon sa atong pag-uli sa atong halad, sa atong ikapulo, o paghatag sa atong gugma, ingon nga halad, diha sa iyang buluhaton. Mayo butas tara mga igsoonan. Happy Sabbath mga igsoonan. Muna ang panahon sa atong Sabbath School Improvement. Og nga sa dunay tay mga upat kami improvement mga igsoonan nga gihimo sa Sabbath School para lang sa tuyo nga ikaw ako mudasig ta sa pagtuo, mudasig ta sa pagsimba alang ngadto sa atong buhi nga Dios. Unas naan, dunay Thanksgiving improvement. Doon natin improvement para sa improvement karon nga takna. Katulo mo ang investment, Sabbath School investment sa atong promotional talk sa Sabbath School o ang ikaupat mo ang evangelism, mga igsoonan. So, din na yung panahon na, muni ang panahon sa Sabbath School improvement. Kung inyong nahunaan, mga igsoonan, gikan niya itong December, January, February, March, April, May, dunay nahimo nahitabo diri sa Pilipinas nga leksyon sa ato nga national nga eleksyon o sa lokal. Kon atong nahibal-an, daghan nga midagan og pagkapresidente kay sila sa tuyo ka sila ang mudumala sa nasod kay para ang nasod mulambo, mutubo og dili magkalisod-lisod ang mga tawhan Pilipino tungod sa ilang pagdumala ka maayo kay nila nga pagdumala. Og tuon ini dula lang ko husgatan mga sunan nga lima lang ka presidential ball nga midagan nga naila na. Unas na nandiyan mga sunan, ang atong kasamtang presidente si Bongbong Marcos, doon na siya mga platform o plataforma ni gobyerno parang ikaw ako makumbinsi o mabutar nga ito sa ilaha. O natanan, gusto niya, kung siya na kuno ang mga presidente, gusto niya nga magkaisa. Magkaisa ang katawhan Pilipino aron sa tuyo nga kung unsa man ang sitwasyon buhaton sa iyang panggobyerno mutubo o mulambo ang mga nasod. O ang ikaduha niyang gihangyo sa mga tipik sa iyang platforma ng gobyerno nga ang build program nga gihimo sa kanhi natong pangulo ni Presidente Duterte iyang ipagpatuloy para nga ang tanan nga dapit sa Pilipinas mahimong magmalambuon tungod kay makalusot ang ato tanan nga mga sakinan iniining atong nasod. O ang ikatulo mga sunan, sumala sa gisulti sa atong presidente karon nga ang bugas nga sa karon nga tag 44, tag 43, tag 44, tag 42, tag 40 ang kilo sa bugas, himuon niya tag 20 pesos ang kilo na lang sa bugas. Gwapo, di ba? O ang ikaduhang hindagan ng presidente sa bol, mao si Vice President Leni Robredo. Ang iyang plataforma ni gobyerno, unas na nan, libreng edukasyon, pagkagwapo. Libreng edukasyon, kung sakas manalo siya, mahimo sa presidente, tanan ng mga estudyante, libreng edukasyon, wala kay bayranan sa tulunghaan, tungod kay libre na, pagkagwapo mga sunan. Ikaduha,
ang mga senior citizen libreng gamot, libreng hospital, kisa may diganahan ana may sunan pagkagwapo sa plataforma ni gobyerno. Kay gani daghang karon mga senior citizen nga dili punta ang ngayon mamatay, mamatay na lang kay walay maintenance, kay dili libre ang gamot, kay tungod sa pagkamahal sa tambal dito sa mga butika. O ang ikatulo, usa sa mga tipig sa ilang mga plataforma ni gobyerno mao si Isko Moreno. Si Isko Moreno, nagsaad siya nga tanang way mga trabaho. Libre, maghatag siya mga trabaho, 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 ngadto sa mga Pilipino nga walay trabaho. Muna ang saan ni Isko Misunan, niya, maghatag sa mga balay, pabahay program, then sunod ang iyang walang gantihan. Walay panimalos ba? Sa miyagi nga gihimong ang presidente, doon din sa kauyon, iya pa ni Masla na, so walay pa ni Malos, walay demanda ng may tabo. Pagkamayong magsunan sa mga nanagan, ikaw ba't mao si Ping Lacson, si Senador Ping Lacson. Nagisgot siya, nga siya, ako ang pinaka-qualified ng midagan sa pagkapresidente, kaya ako ang kebalo, naasa ako tanan. O usas sa mga isaan niya din eh, nga ang mga fisherman, ang mga mananagat, iyang tabangan, iyang tulungan, o gani, kini, sa mga alang sa mga managat, guwapo kayo ni Magsunan nga mao mga programa. Ikaduha, nga ang mga farmer, iyan tabangan, kaya nakita ka rin panahon na, kung farmer ka, sa wala pa kay produkto, ang presyo sa imong produkto, hilabi ang mahala. Apan sa pag-harvestan ni mo, magliso na ka ubawi sa gipinans ni mo sa imong uma. Muna nga ang mga farmer, usahay din sa Pilipinas, pigado nga pigado gyud, kay lami kay presyo, pag-abos sa produkto, wala na, wala misunan, tiurok na ang presyo sa produkto sa farmer. So muna kita ni Senador Ping Lacson nga kung siya mo na mahimo presidente, mahimo ang tabanga giniya ang mga farmer, aron mulambo, magkapasulas lang mga anak, o mahimo maluwag ang ilang pinabuyan din sa naso sa Pilipinas. Dikalima, dinan sa lima tamang misunan ha, kay ang umadilima ng ilado. Mao ato silingan, si Manny Pacquiao. Si Manny, parang mutubo, parang mulambo, ang naso sa Pilipinas, usaon, ang mga kawatan sa gobyerno, kaya muna nagpadag, papubre na to, iyang ipapriso. Di ba, Mayo? Ang tanang kawatan, ipapriso yun. Kaya parang dili pa sa gabal, ang tanang kwarta dili mausik, o di maadto sa, ngadto sa proyekto. O matod pa sa atong number one na senador, nga si Rubin Padilla, Senador Rubin Padilla, galing dito sa Senado, o galing sa taas, ang budget, parang truso. Pero sa pagdako, nagdako ang kalawaan ba, kahoy ba? Pag-abot dito sa natungdan, pag-abot dito sa barangay, toothpick na lang. O saan pagtubo sa Pilipino? Kaya pagkadako sa nagikan, pag-abot dito, toothpick na lang. So muna nakita, aming sunan, sa atong mga presidensable, nga dapat mahitabo ni, o ikaduhan ng plataforma ni gobyerno, sa ubat sa mga bahay niya, ang tanan ng away mga balay, kinitagan og balay. Kining tanan ng sunan nga nanagan og presidensable, ang tanan lang nila nga plataforma ni gobyerno, pagkagwapo gyud mo, kung mahitabo sa pagkagwapo mo sunan, imposible magkayo og mapobre mata sa atong pagkinabuhi sa dinhi sa Pilipinas. So dinhi mo sunan, sa sistema mo sunan, kun ang katauhan kun ang atong presidensable, naghisgot man sila, naghunahuna man sila nga ikaw og ako mulambo, direkta mo sunan sa espirituhan ng kahimtang. Si Pedro, nagsulti siya. Nagkuman si Pedro ha? Si Pedro. Si Pedro, sa top, dos Pedro, kapitulo 3, versikulo 18, nagsulti sa dire, nga kinahanglan, managtubo, hinon ka mo, sa grasya o sa kibalo, sa atong Ginoong Hesus Kristo, ug manluluwas. O sa ginoon ni Pedro, kinahanglan, magatubo ka mo. Nagatubo ba ko? Nagatubo ba ka? O saan na ito, magtubo, mga isunan? Si Pedro na suti nga, kinahalan, magtubo ka. Kinahalan, magtubo ko. Kaya usaw na itong sitwasyon may sunan. Gani, si David, si Hari David nagsulti siya, nag-ampo siya sa Ginoo. Sa Salmo, Kapitulo 90, versikulo 12, nagsulti siya nga, busa tudloy kami sa pag-isip sa among mga adlaw, aron kami magbaton, og usa kasing-kasing nga manggialamon. Nagpasabot ba nga si David, dili kay balo mo ihap? Dili kay balo mo ihap 1 to 100 sa 100? Mga isunan, ang pangutana mo ni, unsa man ka ang sitwasyon
sa atong kinabuhi karon ng espirituhanon. Sa pinanayang nagsulti nga, init ba ka? Ubugno ba ka? Init-init ba ka? O alaba ba ka? Kaya kung kinit-init ka, kubugno ka, igasuka ko ikaw. Gusto sa Dios nga ikaw mutubo o mulambo. Nga na yung magsunan, unsa ang sitwasyon sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi karon? Dasig ba ko? Luya ba ko? Ikaw ang nakibulon, ano magsunan? Busa ng hangin si David, nga wasa kibulo siyang kahimtang. Ginoo makasala ko, tuloy ko sa mag-isip sa akong mga adlaw. Kay wasa kibulo kung unsa yung sitwasyon. Gani, gisultihan sa managrasino, nga ang insilingan, ang isang karnino, gikuha, giihaw, para sa iyong bisita, nga samtang siya daghan kaayo o mga karnino, o matupan mo manalag na, nga ikaw kadto ang naghimo sa ingon. So, nakamata si David, nga di ay siya ang nakasayop at tubanga sa Ginoo. May sunan, unsa atong sitwasyon karon sa atong pagkinabuhi ng Kristohanon? Libre ba ko? Dasig ba ko sa akong kinabuhi? Matod ba rin may sunan, nga kanunay na ito nang gipromote sa atong nga Sabbath School, kinahanglan aron ta madasig, aron ta kusgan atong kinabuhi, aron ta ligon, aron ta bisan unsay balatian nga mabuhos sa espirituhan ng kahimtang makabarog ka, makalahutay ka, sumala sa Matthew 24 versikulo 13, nga unsa daw, kinahanglan magtuon ta kanunay sa balaan kasulatan, usahay may sunan, dili na ta ka-worship, makalimutan ta pag-worship, magtuon ta sa balaan kasulatan, magbasa ta pirmi may sunan. Kaya mato pa sa Biblia, nalaglag akong katauhan tungod sa kulang sa kibalo. Magtuon ta misunan, may panghigayon ka, wala. Magtuon ta, magtuon sa pulong sa Diyos. Ang ikaduha mo ni, sumala sa Juan 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ang ikaduha, mao ang pagkamanggihatagon sa atong Diyos. Ngayon si Kristo iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Sumala din ang sunan sa Matthew, sa Roma 12, versikulo 1, nga ang atong lawas nga buhi, balaan o hinapunon, nga mao kini atong ihalad, nga mao atong espirituhanon nga pagsimba. Kung naata sa balay, kung naata sa higdaanan, payat ka ang himta may sunan. Usa sa mga estudyante sa MBC, matod pa ni Elder Serranos kanhi, nag-inspeksyon sa mga dormitory, na yung mga estudyante may sunan nga wala gid manimba. Dito la solo sila ang dorm, kaya gina-inspeksyon nila. O usas mga estudyante dito nga ilang nakita, nga ilang gi-inspeksyon, ang katarungan mo ni. Dong, anong wala mga tao ka nagsimba, nga tigsimba mo ron. Sa pastor, ang ako po sitwasyon pastor mo ni, nga kung manimba ko pastor, kung na ako sa akong likuran sa simbahan, ang akong nauna, tuwa sa higdaanan. Pero kung na ako sa higdaanan, pastor, ako nauna, tuwa sa simbahan. Asay mayo diha may sunan. Kung nasa sigdaanan, ihanuna ko sibahan. Pero kung nasa sa siliguran na sa sibahan, ang iyang ihanuna, tuwa sigdaanan. May sunan ang gusto sa Diyos nga, kita magmahimong magmarasigon sa paghalad, sa pagtugyaw sa atong lawas, labaw sa tanan, sa atong offering, ngadto sa Ginoo aron mulambo ang atong pagkinabuhi ng Kristo. Ang sa katapusan, may sunan, muna siya, sa Lucas 4, versikulo 6, batasan ni Kristo, ugali ni Kristo, sa sayo sa Sabado, miadto sa sinagoga, aron sa pagtindog o pagbasa. Ang batasan ni Kristo di ay sa matang ano pa Paolo, nasa sa simbahan. O wala po tayo babasa rin yung sunan, nga batasan ni Kristo nga sa matang Sabado, sa matang Sabado, maliit siya. Wala kisa, wakit tayo babasa rin sunan, nga sa nagsimba si Kristo sa dinipan si Yuta, naliit siya. Ang batasan niya, pagsubot sa baskol, hantos sa pagkama service, naasa sa sulod sa simbahan. Ang ihimplo, ang huwaranan, sa ato pagto, mao sa Ginoong Hesus Kristo. So, ni kamutago bisunan, ang Diyos mga panlangin siyang pulong, ngayong ibilid alang ka na to. Dagan salamat, Brother Fernandez. Aduna kita yung mga basket dili sa atubangan, dili sa center aisle, sa taas. Samtang magakanta ang Roca Corba family, atong ihulog ang atong Sabbath School Improvement Offering.
but He is there, no doubt. When the storm around you rages and you're tossed to and fro, when you're faced with life's decisions, not sure which way to go, stand still and let God move. Atong gipasalamatan ang Sabbath School Department sa ilahang kanunay nga pag-atiman sa atong Sabbath School program. Mao nga mabusog yun ta kanunay sa mga parts, no, nga atong mabatnan every Sabbath. Tungod niini, atong dayigon ang Ginoo og pasalamatan sa mga offering nga iyang gihatag sa ato nga atong napahat para sa atong Sabbath School improvement. No, manindog ta. Atong hangyoon na Ginoo nga magapanalangin sa matag-usa labi na niini mga salapi. Magampo ta Diyos nga maluloy-on. Dalay gun ka sa balay katapusan tungod sa imong gugma alang kanamo. Salamat sa kinabuhi, kusog, maayong panlawas, maayong nga mga buluhaton nga imong gihatag kanamo nga pinaagi niini. Imo kaming gipanalanginan o kami nakapahat niini nga panalangin alang sa imong buluhaton. O Diyos, salamat nga ikaw nagapanalangin sa imong makaanakan nga tungod niini kini mga salapi nga ilang gihatag magapadali sa imong buhat o magatabang sa imong buluhaton aron kini matapos na o makapauli na kami sa imong gingharian. Tabangi kini salapi alang sa pag-improve sa Sabbath School, gamita kini sa tama nga pamaagi o kini magadala og panalangin ngadto sa imong iglesia. Tabangi mga kaigsunan sa ilang mga negosyo, pagpangimpliyo, mga hayupan, mga pag-drive, mga pananom, uban pangasari sa pangitaan, nga sa matag-adlaw di mo sila pasagdan, imo silang tagaan sa ilang panginahanglan. Salamat sa pagpanalangin mo kanamong tanan. Salamat sa pagtubag mo sa among pag-ampo. Kay amo kining gitugyan, gipasalamatan. Pinaagi lamang sa ngalan ni Gahom ni Ginoong Hesus. Amen.
Thank you very much. Pwede na kamo makalingkod. May muntang mga kaigsuunan and happy Sabbath. Karong mga kaigsuunan, nadungog naman siguro ninyo no, nga hapit na gyud ang opening of classes. Kung sa public mga kaigsuunan, that would be on August 22 this school year. This year I mean. Sa ato nga church school mga kaigsuunan, mahitabo na gyud kani and thanks God no. Karong August 15, karon ng Lunes mga kaigsuunan, maong opening sa atong klase dinhi. O before na ako mga kaigsuunan ni introduce ang teaching staff sa atong school, no? Quick lang kani, akong ginahangyo, daghan pa kita mga kaigsuunan, daghan ka diri mga ginikanan, daghan kami nakita nga mga kabataan nga wala pa na ninyo na enroll sa atong eskwelahan. Mga kaigsuunan, atong i-prepare ang atong mga anak. Kinahanglan nila ang kanagyong maayong pundasyon sa edukasyon. Tungod kay mauni siya mga kaigsuunan ang kanang formal ba nga education nga ang atong mga kabataan makareceive. The only church school mga kaigsuunan na ato church nga naay kanaganing Christian education na naay Bible subject. Mga kaigsuunan, ang mga public schools walay Bible subject, no? So, ang ato school, kung di kong magmali mga kaigsuunan, actually wala gyud ta nag-increase og tuition. Even the miscellaneous wala mga kaigsuunan because we wanted nga tanan nga mga anak sa mga Adventista maka-eskwela gyud mga kaigsuunan sa ato church school. So please, no? At our children are very special. They are very special. And for 10 months, mga kaigsuunan, you can pay monthly kung para dili kay siya dako kay kita nga school, mga kaigsuunan, na ato school, ang pinakamubo og tuition. So, I will no longer be specifying sa details, mga kaigsuunan, as to tuition, pero adto lang mo sa ato church school, no? So please, daghan kay tang mga kabataan kung wala pa sila naka-eskwela, dinhi ipa-eskwela ninyo mga kaigsuunan. Ang atong mga rooms very sufficient kayo ang space para sa atong mga kabataan mga kaigsuunan. Well equipped ang atong mga classrooms. Kung mabisit ninyo mga kaigsuunan, air condition ang atong classroom. Na ay projector, na ay mga equipment mga kaigsuunan nga maka-reinforce sa ilahang classroom instruction nga mahimo pagyud sa mga kabataan nga mas interesting sa ilaha. So mga kaigsuunan, ayaw kalimot, no? Ato ipa-eskwela ang atong mga kabataan sa ato nga church school. Nahibalo ko, nahigugma kita tanan sa ato mga kabataan. Mga kaigsuunan, mauni ang time nga ato usab silang pagaan o kanang special nga edukasyon, no? Where the Christian education mga kaigsuunan mao'y ilahang madawat. Of course, ang mga basic nga mga curriculum na ana siya mga kaigsuunan, add-on which is very important, essential sa atong mga kabataan. And today, akong pasalamatan nga i-welcome back mga kaigsuunan sa ato school principal. No other than Ma'am Raquel Villanueva. Og akong ihatag sa iyang panahon mga kaigsuunan ang pagpaila-ila sa atong teaching force. Good morning everyone. Happy Sabbath. It's nice to be back here. General Santo is the elementary school. We are adapting the 3 days in person and 2 days in modular. It will be starting on Monday. It's August 15. Monday, Tuesday, and Wednesday in person po, face to face whole day. Then pagka Thursday and Friday, we'll be giving you modules or activity sheet for your children. So I want everybody to those nga wala pa naka-enroll, please come to General Santo City Elementary School. The school that trains for the soul. We are preparing your children for their societal role, but most of all, we are preparing your children for heaven. And that is the aim
of General Santos City is the elementary school. This morning, I would like to introduce to you the dedicated teacher assigned in General Santos City, and we have, sorry kaayuha dili mi kompleto because of some problems, but I'm going to introduce to you ang atong mga teachers nga naa karon. Okay? Of course, our kindergarten teacher has been serving here for many years. She is the wife of Pastor Nomer Gomez. We have Mom Bell Tolentino Gomez. Then we have our grade one teachers. We have, as I call your name, please come. We have Generous C. Sorelia and Everjoy Seguenza. Okay. Muna sila itong mga grade one teachers. Si Mom had been serving for many years. And Mom Ever, this is her first time to be assigned here. And we have the grade two teacher. We have Nelly M. Balasico and Mom Girly Joy Hemperoso. They're ready to face August 15 sa inyong mga kabataan. And we have grade three teacher, Mom Maria Lenda C. Duran. Grade 4 teacher, Mom Mildred G. Galagnara, she is not around. And Lori Joy B. Alvarez, she is not around because her father, na-stroke yung father. He is in the hospital right now. Please pray for him. Lori Joy B. Alvarez. And we have grade 5 teacher, we have Kenneth N. Villanueva, my handsome husband. Walay mo, anak, walay mo, disagree. And also Michael Dave B. Alvarez. Wala po siya diri because of her, of his father. And the grade 6 teachers, we have Mom Dali P. Sison and John Ray O. Ilomba. And our cashier, we have Kenneth Ivan T. Pilare. I don't know kung naa siya. And our computer teacher, we have Sir Asher Pakalang. And I want to announce that this year, we are creating an orchestra for those children, mga nanay nga na yung mga bata, nasa yung music enthusiasts, please buy for them violin, flute, because we are having an orchestra here in school. So, sa wala pa nakapa-enroll, please come. And we cannot afford not to serve your children because we are here, because we are very dedicated to serve your children. God bless everyone. And your principal, Raquel L. Villanueva. Okay. So mga kaigsuunan, no? Ayaw kalimot. Holistic kayong education nga ihatag din ni mga kaigsuunan. Nadungog ninyo ang mga talento sa atong mga kabataan. Tanan sila mga kaigsuunan, may chance nga mas ma-develop pag yun ang ilang mga talents. So this time mga kaigsuunan, atong ihatag ang panahon kay Pastor for the prayer, special prayer for our teachers, for our learners, parents, and guardians, and the entire school. Sa makausap pa, ako mo ngayon sa pagtindog atong hangyoon ng Ginoo, sa pagpanalangin sa atong mga teachers, o sa atong eskwelahan, o sa mga ginikanan, samtang kitang tanan magtinabangay sa pagsuporta sa atong mga kabataan. Atong iduko atong mga ulo. Gamhanan og dalay guna mo nga Dios sa makausap pa kami nagaduol sa imong presensya karon nga adlaw nga balaan. Sa dako nga kalipay og papasalamat tungod sa imong makanunayon nga pag-amuma og pag-atiman sa matag usa. Salamat sa Kristuhanon nga institusyon nga imong gihatag sa imong nga iglesia. Nagaampo kami nga ikaw magapanalangin niini nga kini nga institusyon magadala og dako nga panalangin usab sa among mga kabataan. Nini nga tuig, samtang kami magasugod sa usana usab ka face-to-face nga pagtuon sa among mga kabataan, hinaot nga ikaw magapanalangin sa amo nga mga magtutudlo, ihatag kanila ang kaalam nga langit nun, ihatag kanila ang pagkamapailubon, nga ilang madil ang among mga kabataan, o ilang mapatubo ang upat ka mga aspekto sa ilang kinabuhi. Aron nga among mga kabataan, mahimo nga panalangin sa among panimalay, sa amo nga iglesia o sa katilingban. Tabangi ang among mga kaigsuunan nga,
nagasupport ni ining education, Christian education nga among giapilan. Ablihi ang tambuanan sa langit ug ibuo ang pinasahi nga panalangin nga samtang among ipadala ang among mga kabataan, ang imong panalangin dili mahubas og pinaagi niini makabaton kami sa kalipay. Ang among mga kabataan maandam alang sa imong gingharian. Salamat sa pagpanalangin mo kanamong tanan, labi na niini nga among mga teachers nga magatabang sa among mga kabataan niini nga tuig. Salamat sa pagtubag o pagpasaylo mo sa among kalapasan. Kining tanan among gitugyan, gipasalamatan pinaagi lamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Happy Sabbath mga kaigsuunan. Happy Sabbath sa atong tanan. Sa August 27, ang atong program is ang atong Grand Investment Sabbath School Program. So, every year, nataing ani nga program nga ginapangandaman. So, kanang ang atuang mga gina-invite na ko atong mga brethren nga naay mga anything to invest. Pwede na to siya i-offer sa Ginoo, like atuang mga, unsa na, atong mga fruits, atong mga bread, or tanan atong mga products kay para atong pasalamatan ang Ginoo. Ang atuang special nga visitor aning sa August 27th, kay ang atuang communications director gikan sa dili lang kayo layo, doon lang sa Davao Mission of the Seventh-day Adventist in the person of Mr. Rowan Shane Catolico. Then naatay mga singers nga gikan sa South Philippine Adventist College mag-offer sa atua og mga songs of praises and adoration. Then mga kaigsuunan, pwede open ang Sabbath School Department sa atuang mga pledges like mga fruits, breads, or any products that we want to offer. And pwede pod mga pangpatlak kung gusto mo mag-donate og food or rice or cake or cookies or pastries, anything, dawato na to na siya kay at naatay grand patlak pagkaudto. And then anything that you wanted to give, kwarta or tanan-tanan, pwede na to siya i-offer, ginadawat na to siya. Then you can bring your products dinhi sa atubangan, di ba? Ato aman ang ginabutang dinhi. Or pwede po, dihatag na lang sa atong Sabbath School Department. And gina-invite na to atong tanan, mga family, nga pwede mo adhi sa church, ana nga time sa Sabbath School until the hour of worship. Kaya ito ang visitors nag-prepare para sa ito ang Sabbath. Ang ito ang theme, investing time in Heaven's Bank sa Sabbath. So, brethren, once again, those of you who would want to donate or who would want to invest or who would want to say thank you for all the blessings and the goodness nga gihatag sa Ginoo, pwede na ito siya i-offer. Pwede siya material or anything, or pwede pod monetary. Happy Sabbath day, everyone. On behalf of the sports department, ako ang gusto i-announce mga igsoon nga at 6:30 karong gabi una, naakitay exhibition game, basketball game sa Elders versus Deacons. So ako ang gina-encourage ang atuang mga Elders and Deacons to participate sa ato exhibition game this evening at 6:30 in the evening. At the same time, naapod kita'y paghahimuon nga grouping para sa ato ang basketball game. So instead of 4 groups, duha na lang ka groups ang mabilin. So ang 40 years old above, isa ka grupo, and 39 years old below. This activity is just exclusive for the members of the Central Church, regular visitors of the Central Church, members of Quintay, Olarte, and Colase. So exclusive lang siya mga igsuon sa atua, ang atuang game. So ato mga batan-on, ako ang gina-encourage also nga mag
Anita dere para magpa-register karong gabi una. But the first game will be an exhibition game para sa ato ang elders versus deacons. So, moto siya mga igsoon sa ato ang sports department. And on behalf of the communications department, I would like to encourage everyone to post in your personal Facebook accounts ang ato ang pagpanimbahon this morning or today. We are live sa ato ang official Facebook and YouTube page. The name is Jensen City Seventh-day Adventist Central Church. And let's encourage ato ang mga kauban sa ato mga panimalay watching sa ato ang pagpanimbahon karon nga ato ang i-share kini nga ato pagpanimbahon and ato ang inform mga ato ang mga kauban sa pagtuo ato mga igsoon sa pagtuo ato mga friends that we are worshiping God in this holy Sabbath. Muna ato mga igsoon, daghang salamat and happy Sabbath. Sa mag-ausap pa, happy Sabbath sa tanan. Dunay mga pahibalo dinhi nga atong taga-agpagtagad apan sa dili pa sa ngalan sa City Central Seventh-day Adventist Church. Buot kami magpasalamat o mag-welcome sa among mga bisita nga nagikan sa nagkalain-lain nga mga iglesia, mga lugar o ilabi na sa atong mga regular nga mga membro ni ini nga iglesia. Gusto gihapon ako i-emphasize mga kaigsunan nga naata sa aircon nga lugar, wala na tayo social distancing, apan atong himuon nga ang ato nga face mask naa kanunay sa ato nga ba mga kaigsunan, kaya importante kayo ni para sa ato tanan. Dunay pasalamat din nga gitunol ang atong family life. In behalf sa Family Life Department, gusto sila or kami magpasalamat sa ato mga kaigsoonan nga miadto sa kawas ni atong Biyernes, Sabado ug Domingo, no? Kung naamo dito, inyong gibati, nabati ang dako nga kalipay mga kaigsoonan. Hilabihan kasadya ang ato nga family camping. Dunay gipasa nato nga sorbi diha sa inyo pinaagi kang Ma'am Joy Liganada. Sorbi ni mga kaigsuonan sa kining umalabot nato nga division sa ato nga Southern Mindanao Mission, no? Inyo na napilapan diha para makita nila kung matured na ba ang ato nga mission nga angay na split into to mission. Actually, ang ato nga Southern Mindanao Mission, it is already approved sa General Constituency nga i-divide na. Pero nagkinahanglan po taan ni mga kaigsoonan kay kini nga survey nagpasabot nga mature na ta. Pwede na nato biyaan ang uban nga mga iglesia i-separate na nato sa lahi na po nga mission nga atong pagatukuron. So, I hope nga ang nakadawat ani inyo ning pilapan sika ninyo unya before sa ato nga pag-uli karon paliog po kog bilin ani mga kaigsuonan sa atong mga diakono or diakonisa, no? Kay ato ning iuli dito sa Southern Mindanao Mission tomorrow morning mga kaigsuonan. So thank you very much sa inyong pag-fill up aning sorbi seat. Sunod nga pahibalo dinhi ang atong caring hands na kinahanglan po sa ato nga tabang, no? Kaya naay mga tabanganan nato nga mga kaigsuonan sa ilang mga nasubaan nga panimalay. So palihog ang caring hands, Ma'am Joy, dito sa likod, dito sa likod sa ato nga iglesia, ikiter ang inyong panginahanglan. Sunod nga pahibalo dinhi ang Senior Citizens Association. Doon ay meeting nga pagahimuon karong hapon. Karong hapon at 3:30. At 3 o'clock. At 3 o'clock. Sige. So, mag-meeting mo karong hapon, mga kaigsoonan. Another one,
school board meeting also at 3 o'clock in the afternoon. So, membro sa school board, palihok, ayaw nyo kalimti ang meeting nga atong pag-ahimuon karon nga hapon. Sunod nga pahibalo, church board meeting, emergency. Dunay emergency meeting ang church board karon nga hapon at maybe 4 o'clock ay napamay 3 o'clock nga school board. 4 o'clock at wellness center karon nga hapon ang school, ang church board, mga kaigsoonan. Ang last din nga pahibalo, ugma, magsugod na po ang atong evangelistic meeting dito sa Quintay Church. Ang Quintay Church, mga kaigsoonan, mauni ang atong anak nga wala pa na to na endorse sa district, no? Naging istorya ko sa atong mga elders nga after sa atong evangelistic meeting nga magasugod karong Domingo sa gabi hangtod sa August 27, ato na ni nga i-endorse sila sa district nga duol sa ilaha, mga kaigsoonan, no? So I hope nga ato gihapon ning tabangan, mga kaigsoonan, atong iampo mata gabi ang ato nga seminar dito. O niya, kung naamoy time, bisita po mo, no? Bisita mo dito. Nalipay lang ko sa magpasalamat sa inyo nga ang atong snacks matagabi intak na. Naana ang atong nightly snacks. Ang ato lang imuon, makabisita ta dito, makita ta nila nga nagasuporta, malipay na sila. O niya, madasig sila. O niya, ato na silang i-endorse sa ilahang mother nga district, mga ka-extra. I hope nga sa ato nga pagbuhat ni ining mga panahon na mag-ginunitay gihapon ta sa ato mga kamot, labi na sa pag-support sa buhat sa Ginoo. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Aduna tay mga bisita nga nagagikan sa nagkalain-laing iglesia. Ato silang i-welcome. Samtang ako magabasa sa inyong pangalan, palihog sa pagtindog. From Kabulakan, Lambayong, Sultan Kudarat, Arcely Ablaneda, Marina Ablaneda, naba sila, palihog tindog. Leti Ablanida, Nimpa Reyes, Emma Tadlas. Okay, welcome. Na sila sa likod. Welcome to City Central Church. Salamat. From Esperanza Central Church, Kiara Mission and Chriselle Mission. Okay, palihog tindog, Kiara and Chriselle. Welcome to City Central Church. From President Rojas, North Cotabato, Inocencio Alera and Leticia Alera. Okay, welcome. From Corbada, Tunga-Tunga, Bukidnon, Jerome Makuti. Nasi Brother Jerome Makuti. Okay, nasa likod. Welcome, brother. Palihog ko abi-abi sa mga kaisunan nga nasa likod. Salamat. From Bagong Taas Church, Bukidnon, Ben Makaya and Lila Makaya. Okay, welcome. From Ladul Alabel, Sarangani Province, Efren Panunsilio and Elizabeth Panunsilio. Okay, welcome to City Central Church. From Davao City, Sister Charlene Abjan. Nasi Sister Charlene. Okay, welcome, Sister. Daghang salamat. On behalf of the Sabbath School Department, akong gipasalamatan ang tanang participants sa atong Sabbath School program this morning. Gikan sa meditation down to closing prayer, maingon man sab sa atong song leader and pianist. Alang sa pagtapos, atong isunod ang closing song nga ihatag sa atong song leader and the closing prayer nga ihatag ni Brother Sammy Bagyon. Draw me near for our closing song. Thank you.
pag-ambot, ha? Langit nun, og mahigog mauna mo nga Diyos, tagiya ka sa mataom na mga kinabuhi. Dagang salamat, Amahan, nining mataom mga kabuntagon at langit papahulay. Natapos, Amahan, ang serbisyo sa Sabbath School, among pagkatapuson, Amahan, nga sa din aron magasugod ang divine service. Tabangi, Amahan, ang dunay mga bahin nga ang balang espiritu magagiya. Andama kami Ginoo, ablihi ang among magkasing-kasing ning matahom nga adlawng ipapahulay. Nga imong kahimutan, Amahan, ang among mga binghalad nga mao ang among makagalingan. Pasaylo ami Ginoo kun di man kami nakapasubo kanimo sa unahuna sa pulong sa buhat. Kini among giampo sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesukristo. Amen. We love thy Sabbath, Lord. Praise for the wondrous love.
mahimuntag o malipayong adlaw ipapahulay kanatong tanan mga isoon. Sa ngalan sa CTSD Church, ako magababi kaninyong tanan na binasa ato mga regular nga mga membro, bisitang higala, bisitang abintista, may nga manasab sa ato mga isoon nga naa sila mga panimalay, nagatanaw sa atong YouTube o sa atong Facebook. Happy Sabbath kaninyong tanan. Ang atong introit gihatag na sa atuang song leader, ang Hymn of Adoration, yakining i-announce punya, then masunod ang invocation sa atong speaker. Ang atong pagsimba, karong abuntag, nabahin kini sa duha. Worship through giving, pagdabalahan ni Elder Edward Hagros. Then ang doxology sa atong congregation, operatory prayer, iya kini pagatad-on, Brother Edward Hagros. Then worship through word, ang scripture reading igahatag ni Elder Sammy Bagyon. Then congregational singing, as we come to you in prayer. Then ang pastoral prayer, igahatag ni Elder Sammy Bagyon. Then masunod ang ministry in music, pagadadaon kini sa the hymns. Then ang introduction of the speaker, pagadawalahan ni Sister Jermily T. Cunha. Then masunod ang mensahe. Then ang hymns of consecration, pagadumalahan sa the hymns. Then ang benediction sa iyong presider. Then anthem of assurance, we have this hope. Ang iyong presider, karong nabuntag, Brother Alan Berusca. Ang atong song leader, Sister Iris Laurenti. O ang atong pianist, Attorney Nikki Katsuliko. Ang atong programas, magas, badayon, apan sa dili pa ko mo lingkod mga kisunan, paduna kamo yung mga balaang kasulatan, pag-abrihan ninyo sa Salmo chapter 100, 1 to 6, 1 to 5, nagingon siya diri. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful song. Know that the Lord is God. It is who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving, and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues to all generation. Magampo kita. Luling balaan, gamahanan na mga Ginoo. Nagampo kami sa presensya karon nga buntag. Samtang kami magasugod sa divine service. Naot pa nga imuhang presensya, magapatiwala ka na mo. Maandam ang among hunahuna kasing-kasing sa pagdawat sa mga mensahe. Pasilo o Diyos ang among mga kalapasan inapakyas sa hunahuna sa pulong subuhat. Alam takos kami sa pagdawat sa mga palangin ning adlaw ipapahulay. Salamat sa pagpaminaw o sa pagtubag sa mga paghanyo. Tugyan ang tanan, Tuhan mo Jesus. Amen. Oh, the glory of your presence.
Dalaygon og silimbahon namong Diyos nga Amahan, nagapasalamat kami kanimo nga ikaw makanunayon nga nagauban ka namo. Panalangini kami niining taknaa samtang kami magapadayon sa pagsimba kanimo. Daghang salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Kining tanan among gitugyan kanimo tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Atong simbahon atong Diyos, pinaagi sa pag-uli, sa halad o mga ikapulo. Sumala din ni sa Malakias Kapitulo 3, 8-10, nag-ingon din he, makapangawat ba di ay ang tao sa Diyos? Bisan pa ni ana kamu nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo o sa mga halad. Kamo, gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot, kay ako, ingon gikawatan bisan ni ining tibuok nga nasod. Sa Jes, nag-ingon siya, dad-a ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron nga adunay kalanon diha sa akong balay og pinaagi niini sulay ninyo ako karon. Nagaingon si Jehova sa mga panon, kun dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit og bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na angay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Ang atong mga dyakano, andam na sa pagkuha sa mga halad o ikapulo. Oh.
Langit noon, gamhana na mo na Diyos na nakaitasan sa malangit. Niining matahom na kabuntagon, dili na mo matukib ang mong kalipay, pasalamat diya kanimo o Diyos sa kinabuhi na mong hihatag ka na mo. Og sa kahigayunan na kami makadaig, makasimba diha kanimo. Og magauli sa mga halad og ikapulo. O Diyos, ikaw magapanalangin niini na kini magatabang sa pagdali sa imong buhat, sa pagmantala sa may balita na pinaagi niini. Daghang makatauhan madala diha si Munti Ilan. Og among ginaampo usab o Diyos sa makatauhan, sa makamot na naguli niini na ikaw magapanalangin diha kanila sa ilang mga negosyo, pangimpliyo, trabaho o sa tanang sari sa pangitaan na dili nimo sila pagkakulangan o imong ibubo ang mga panalangin aron o Diyos sila malipayon na magabuhat, magasuporta sa imong mga buhat. O Diyos, salamat na ikaw nagahatag kanunay kanamo o mga panalangin o nagahatag o proteksyon may panlawas kanunay. O kinitanan among ginaampo diha kanimo ginatugyan kauban sa pagpasaylo sa musala sa ngalan lamang gawm ni Jesus. Amen. Pabilin ka sa pagtindog kung kinsay may dala balang kasulatan atong dunganan ang sentro ng atong pagatunan karon. Makita sa Hebrewanon 12:11 nga nagaingon, sa pagkakaron, ang tanang pagpanton daw dili makalipay, hinunua makasakit hinuon. Apan kapulihan kini maghatag sa bunga, sa pagkamatarong ngadto kanila, nga nagamatuto pinaagi nini. Akong yangyong katilingban sa paginay sa paglohod. Labing gamahanan o mahigugmaon na mo nga Diyos, tagiya ka sa matahom na mga kinabuhi. Ikaw ang Diyos nga nag-umol sa tibok kalangitan o sa tibok universo. Ikaw ang Diyos sa mga patriarka, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac o Diyos ni Jacob, Diyos sa tanang propeta. Nga mausab ang Diyos nga among alagaran sa tibok na mo nga kinabuhi. Among nakita amahan ang among magugalingon, hilabihan nga dilitakos imong atubangan. Kapan salamat sa dugo sa imong pinilanggang anak nga kami makaduol kanimo, makapangayo o kapasayloan sa among mga sala. Ngahinaot ning among pagsimba amahan, imong kahimutan, bisan paluyo sa among pagkamagisalaypon, bisan pa kanunay kami nakasakit kanimo, nakapadugo sa imong makasing-kasing, imo lang gihapon kaming gidawat o gipasaylo. Amahan ning adlong balaan, nasayod ka sa matag-usa ka kagalingon, nga dunay mga problema, dunay mga balatian, ayuha Ginoo. Doon na kami tulong at idangugda kanimo, ituktok sa imong makasing-kasing o igdulungog. Una si Andy Maratas, nga nag-undergoing sa karon sa laboratory test sa kuluhan dito sa Manila. Amahan, makita unta nga dilikado o matambalan ang iyang sakit tungod kay naglisod sa paglaka. Ayuha Ginoo, duawa si Amahan. Og ang ikaduha mo, Ginoong Hesus, mao si Bradel Arbaris, ginikanan sa usa ka magtu- estudyante ni mong eskwelahan nga nakuma siya karon
na stroke. Amahan, ikaw na sayod. Sa matagparti sa among panawas, tungkol kay ikaw nagabuhat nini sa makuti. Ayuhain taon sa Lord Diyos. Anak kong wali, amahan, nga malabot karon sa kintay. Among ginadangop Ginoo, dili na mo ni madaog kung wala ang imong kusganong kamot. Nagalihok naman ang mga liman, hayhatag kanila Ginoo ang karasig puno sa balang espiritu. Nga ikaw mag-aandam sa mga katawhan sa maong lugar amahan nga mudawat kanimo, makaila kanimo nga ikaw ang personal dayang manluluwas. Kamo sang ginampo karon ang imong magsusulti nga imong gipadala di kanamo. Dr. Prissy Regalado, nga siya imong gi hatagan amahan og mensahe gitugutan dihugi ang iyang mga ngabit nga kani among mapatalinghugan, among mabalon, among ikadasig, ikaligon sa among pagto. Salamat o Diyos sa imong pagtubag, sa among mga pag-ampo, pagpaminaw nimo kanamo sa among mga panginahanglan. Salamat sa pagpasaylo nimo sa tanan namong mga kalapasan kay kini among iampo gisalig tungod lamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesukristo, among Diyos ug among manluluwas. Amen. Praise, and when we first believe.
Once again, good morning everyone and happy Sabbath day. So my task this morning is to introduce our speaker for this divine worship. So our speaker was born in Mainit na Bunturan, Davao de Oro. Then, our speaker was a former secondary teacher of General Santos Academy in Pulumulok, South Cotabato, also in Irineo, Santiago, National High School and also in Lagao National High School. So, si Ma'am Prissy po, matagal na po kaming makakilala niyan kasi kasamahan po siya ng aking late husband, Sir Christopher Cunha sa Lagao National High School po. Kaya, friend ko na si Ma'am Prissy, matagal ng panahon, si Doc Prissy po. Then, at present, she is an associate professor of Mindanao State University, designated as chairperson of school, Chairperson of School of Graduate Studies of Issue Handling MAID Program, a director of Center for Women Studies and a GAD focal person of the said institution, a national accreditor, a gender network president, SOC Sergeant Chapter, and a researcher and a filmmaker, one of the elders of the City Central Church of Seventh-day Adventists, and a wife, the only wife, diba, engineer? A wife of engineer Aldin Regalado with two children. Okay, gipanalanginan sila duha ka mga anak, April Love and Adrian Jade. So please help me welcome our speaker for this divine worship, no other than Doc Elder Prissy M. Regalado, ma'am. Maayong buntag ug malipayong adlaw ang ipapahulay kaninyong tanan, mga kaigsunan. Happy Sabbath! Salamat sa pagpailaila. Actually, kagabi pa ko nag-share nga ang pagpailaila. Nakaila naman kasagaran ka na ko dinhi. So tulo lang. Ang akong gusto, being a teacher from DepEd, and then teacher karon sa Mindanao State University, and an elder of this church. Pero kay kinahanglan gyud daw, isulti pa ang uban, so gisend na lang nako. Ingon ko, ikaw na bahala. Thank you, ma'am, sa imuhang pag-introduce. Daghang salamat usab sa matahom nga awit, no, nga gi-share ka nato sa atong mga batan-on. Ang atong oras, 11:15. Normally, sa Seventh-day Adventist, kung naay magwali din, kutob lang gyud ang speaker alas 12. Mulagpas gani alas 12, dili man ta si Pastor Serrano nga mosugot tag 1 o'clock. Maghinay-hinay na gyud nagliok-lihok. So, mailhan gyud mo na ako kung di na gyud mo ganahan, magliok-lihok na mo din bisag bugnaw kayang panahon. Kay gusto na mo, i-stop na nako ang akong wali. But do not worry, I'll try. Nga mahuman gyud ta og alas 12. Amen?
Niining kabuntagon kita magahisgot sa pulong sa atong Ginoo. Ingon ko kay Pastor, grabe gyud akong task kay kagabi ako pud ang nagwali diretso karon. So nag-ingon sa likod, may continuation ba daw kagabi? Mga kaigsunan, malipayon kita tungod kay ang Ginoo nagahigugma gayud kanato. Ug niining kabuntagon atong pagahisgutan ang mga pulong nga makapadasig sa matag-usa kanato. But before that, I'd like to ask this question. What is the most disciplined animal in the planet? Nangutana ko sa akong anak, siya wa ko kabaluma. Mao ba ni siya ang klase nga hayop, nga disciplinarian, disiplinado kaayo? Mao ba ni siya ang atong answer sa question? O kini ba kaya? We know, our dear brethren, nga kining tanan nga mga hayop nga atong nakita, dali ra kay nato sila matrain. But you know, the most disciplined animal in the planet is this one. Nakaila mo ani? Kini siya mao ang gitawag og water bear. Dili ni siya makita from our naked eye. Gamay kaayo siya. In fact, ang iyang size, 1 millimeter. Kung sa apan or grasshopper, 5 centimeter, ang iring, 58 centimeter, 1 millimeter siya. Pero nganong kiniman siya ang the most disciplined animal in the planet? Ato karong maibawaan kung unsa iyang character. Water bears can survive in ice, also in boiling water. They can stop breathing for long periods, and they have even traveled to outer space. Surviving without an astronaut suit. Mao kini ang character ni ining klase nga hayop. Unsa pagyud? Even with so many legs, water bears usually do not walk, but instead possibly slide using the flow of water or wind. Mura ni siya virus, no? Kay pwede siya mulupad, pwede siya sa tubig, sa kabugnawon, sa kainiton, kompleto ni siya. Ginatawag kini siya, ang iyang scientific name is tardigrades. Tungod kay kining klase nga hayop, hinay kaayo maglakaw. Nganong nga, most disciplined siya. Tungod kay kining klase nga animal, mabuhi siya maskin asa. Lesson nga atong makuha ni ining klase nga hayop. Don't underestimate yourself. Bisan sa unsa nato kagamay sa katilingban, dili nato i-underestimate ang atong mga igsuon. Kay naa na siya special nga talent nga gihatag sa Ginoo. Another, we should know our strength and use it wisely. Kini siya, si water bear, na siya'y talent paggamit sa iyang claws, sa iyang kamot, or sa iyang tiil sa paglakaw. Pero iya kining gigamit ang iyang talento wisely. Nga naman, muslide lang siya. Kay pwede siya sa tubig, pwede siya sa hangin, pwede siya maskin asa. And number 3 lesson is, do not give up. God is with us. Nga naman, dapat kanatong mga Kristuhanon, dili gyud ta mag-uol, di ta mag-give up. Mapabugnaw man ang panahon, kasakit, kalipay, unsa man ang atong nabatyagan sa atong kinabuhi, dili gyud ta mo surrender. Maong mga kaigsunan nga kining klase nga hayop, siya ang nailhan nga pinakadisiplinado nga animal in the planet. Our topic this morning is succeeding through self-discipline. Kumusta man ang atong kinabuhi bilang Kristuhanon? Ginaingon diri sa Hebrews 12:11, no discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however,
it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Ako kamong giawhag sa pagduko sa inyong mga ulo. Our most precious God, we need you, Lord, this morning. Help us to understand your words. Bless us, your message today. Thank you. In Jesus' name, amen. High achievers usually have one obvious thing in common. Ganahan gyud kita mahimong successful. Gusto kita permanente on top. Pero unsay atong gikinahanglan, mga kaigsunan? Personal discipline. Successful people are willing to do things that average people are unwilling to do. Gusto kita maging successful, pero wala ta nagabuhat sa mga butang para ni anang klase nga paghandom. Adunay mga successful nga mga tao sa kalibutan, daghan kaayo sila. But I only took three, the top three of them. And let us know what are their secrets, nganong nahimo silang successful. The first one is Elon Musk. Kaila mo ini niya? Kini si Elon Musk, mao kini siya ang founder sa PayPal. Kana ganing magbayad ta online, siya ang nag-introduce ana kanato. The SpaceX and the latest one is Tesla. Do you know Tesla? According to my son, ma, di man juga kabalo mag-drive, bisa pa sige kag practice. Nag-eskwela na ka, ni-graduate na ka, wag yapon ka kabalo, di yapon ka kabalo. Siguro ma, ang bagay sa imuha, kining produkto, kining Tesla. In kung someday na, automated na siya ma. Pindot-pindoton lang na nimo, from Ligaya to MSU, baskin magbasa pa kag newspaper, abot ka na dito. Uy, kuya, wapod na nga kutsinak. Hapit na na, kaabot sa Pilipinas ma, murag na na gani siguro. Electric vehicle. Naana-taana mga kaigsunan. Naana karoy invention nga di na kakinahanglang mag-drive pa, mag-ana-ana. I-automate mo lang, i-control mo lang, maabot ka na sa imuhang padulngan. And who made that one? Who introduced that one? His Elon Musk. For him, resilience and risk-taking are the important ingredients for success. Imagine, dili siya mahadlok mo take o risk. Kumusta kita? Isa pa lang kapag sulay, surrender dayon. The second successful person in the world is Michael Jordan. Kapila man siya na elect as most valuable player. Kalima. For him, there is simply no substitution for hard work and the unwillingness to accept failure as an option. Failure is part of success. Ato unta kining hinumduman. And number three is Sylvester Stallone. Unsa man siya? Si Sylvester, mauni siya ang picture, sama ka na to. Basin from rags lang to rags. Pero siya, from rags to riches. Para kaniya, ingon siya dinhi, not to compromise his dreams, he refused to accept any jobs outside acting or writing. Ang iyarag yung gusto mo, arte sa pelikula, og magsulat og script. One time, daghag offer sa iya ha, pero dili, girefuse niya ang tanang mga jobs. Kay diha lang yun siya nakafocus. To the extent, gagibaligyan nila ang jewelry daw sa iyahang wife o ang ilang pet para lang naa sila'y kaunon. One break para sa iyaha. Sa iyang gisulat nga Rocky, kato iyahang film, nga sikat kaayo, gipalit kini og $100,000. Wala siya ni sugot sa iyahang sitwasyon, dapat musugot na siya. Kay naa siya'y kondisyon, ihatag na ako na sa inyo ang script, ibaligyan na ako, sa usa ka kondisyon nga himuon niya ako nga actor sa ako ang film. Wala ni sugot katong naghatag sa iya ana nga offer. Gidungagan gihimong $400,000. Wa gihapon siya nagsugot kay isa lang gyud ang iyang gusto nga mahimo siyang lead actor sa Rocky nga film. Until such time nga gihatag ang iyang gusto pero gibabaan ang presyo sa iyang script. Gihimo na lang kini
nga $25,000. Unsay resulta? One of the most successful actors is one of the most successful actors of all time because of the film Rocky. Unsay lesson nga iyang nakuha or atong makuha sa iyang character? For him, always follow your dreams, whatever happen. Sa atong mga batan-on, dali kaayo mo surrender, maghilak to the extent that they cut their lives because wala natuman ang ilang mga handom. Mga kaigsunan, adunay unom ka mga paagi para ma-maintain nato or ma-achieve kining ginatawag og self-discipline. The first one is successful people master their moods. Unsay atong pagabuhaton para mahimutang successful? These people live by their commitments, not by their emotions. Most of what gets done in the world are accomplished by people who do the right thing even they don't feel like it. Ingani ba kita? Kumusta ang atong mga doctors, mga lawyers? Aduna usab na sila mga sekreto. Ingani ba kita mag-achieve sa atong mga dreams? Gamay lang comment sa ato ang mga higala sa mga tao kanato. Dayon tag sulat dito sa Facebook, social media, sumbong sa mga tao. Tapos mingon dayon ipadungog-dungogan na sad ko balos na pud ka. Very sensitive kaayo ta. Nganuman, dili kita makadawat og mga negatives from people. According to Proverbs 25:28, a man without self-control is like a city broken into the left without walls. What is emotion or mood? Unsa man kini igahatag kanato? Emotions are complex states involving both physical and psychological changes. Mao kini ginatawag nato nga it influences our mood, mao ting ginatawag love, hate, anger, joy and sadness. Human emotion is our greatest gift. Gihatag ni sa Ginoo nato, pero dapat kabalo kita mo manage. It is an attitude that may make or break us. Ngano man, kung dili gani kita kabalo mo dala sa atong emotion, pwede kita nga gubaon sa atong emotion. Ang atong kinabuhi mahimong miserable tungod kay dili kita kabalo mo dala. Look at this person. Kinsa man ni siya? Si Colonel Sanders. Kanang isa ka picture sa side na kaila mo ana. Siguro after dinhi sa atong pagsimba mangadto mo diha sa iya ha, ang KFC. Siya ang tag-iya ni ini. Do you know what kind of attitude this person has? It's persistence. Ngano man, si Colonel Sanders, the legend of behind Kentucky Fried Chicken, was so persistent in offering his chicken recipes to different restaurants. Gusto gid niya nga matilawan kay gwapo gid na iyang chicken, iyang negosyo. Nag-travel siya sa United States, natulog siya sa iyang sakyanan, pero kasagaran sa iyang oferan sa iyang manok naga-refuse. He was rejected before he found someone who liked it. Kapila siya na-reject mga kaigsunan 1009 times. Persistence is truly a winning attitude. Kumusta man kita sa atong kinabuhi? Gamay lang pagsulay, ingnon lang tanga. Kalapad po na imong ilong, oy, mag-uol da yun ka, magsige din kag-hilak-hilak, kay kalapad sa imong ilong, basulon da yun mo, imong ginikanan, nga naman po good, nangasawa po ka na sa kay tatay, pating laparag ilong, itong padyod kaayo. Nag-uol da yun, di naganahan, wala na self-confidence. Nga naman, gamay lang pagsulay, surrender da yun. Look at this person, kung wala siya na fail, kung wa niya gipadayon, kung nusurrender siya, wala tay KFC karong panahon na. Amen? Amen, mga kaigsunan. Persistence is the most important or one of the important characters that we may have. The second one is successful people watch their words.
ang mga kanadeng mga malampuson nga tao, di na sila mga marites. Oh, ganahan ba kay ta magmarites, no? They put their minds in gear before opening their mouths. Gina-fertile nila, o gina-filter nila ang ilahang mga words bago nila i-share sa uban. Nga naman, giingon din he, whoever guards his mouth preserves his life. Proverbs 13:3. Gina-preserve. Daghan na nga priso, daghan na nga matay tungod sa dili maayong istorya. Why watch our words? My mouth can destroy what I have. Relationships, careers, reputations, friendships, churches have been destroyed by lies, gossip, and slanders. Names and words may hurt or my feelings, and the damage never ended. You know, sa among mga teachers, requirement namo, nagyud sa among lesson plan, appreciate, appreciate, appreciate the children. Say, very good, very nice, nice work, nice answer, clap. Daghan kami klaseng clap, naami barangay clap, naami Junisia clap, naami Dorian clap. Why? Because we have to motivate the children to participate. Because every time they hear the teacher saying, very good, ganahan kay na sila mag-participate. Pero, ingnon guys sa teacher, kapag kabugo ba ni mo, paghilom, B-O-B-O, muli ginang bata, B-O-B-O, bubo, bubo pala ako. Abi ninyo, dili na mo balik ang bata. Di na ganahan mo eskwela. Nga naman, because of the word of the teacher. Discrimination. Not only children, even us. Ako, bilang teacher, nagatudlo ko sa mga college students, master students, even PhDs. But these people still like, still love to hear. Very good. Tigulang na sila, pero ganahan kayo sila i-appreciate. Appreciation is an important thing for us to be motivated. Successful people are working for their goals. Ingani sila. Wala sila marites-marites dira. Tanawan ng isa ka picture. Buntag pa lang sayo, sige naghisgot. O, kinsa naman itong silingan din na. Kinsa naman po'y kauban, anak niya. No? Sige lang yung istorya. One time. Kabalo naman yung ko nga, marites work gitong akong gihimo. Naglakaw mi diri sa plaza. Tapos, kanang kainan, kaunan din ha. Naay karton nga nakabutang sa tunga. Uya, kada taagi sa mga tao, mutanaw dito. Ingon akong anak, mutanaw na muna si mama ba? Ko, di ko mailad, anak. Kabalo kong unsay na adiha.